Okay, may gabi ka natong tanan mga igsuon ko diha ni Kristo, may gabi ka natong tanan. So naka-live ko karon mga kaigsuonan kay dunay mahitabong debate diri sa ako ang Facebook account. Ang magdebate karon mga kaigsuonan dinhi sa akong Facebook account mao si Bro Amik, no? Bro Amik Taglinaw ug ang iyang kaatbang mao si Michael Uchia, usa ka Seventh-day Adventist Church. So ang ilang tema nga pagadebatihan karon mga kigsunan naara diha sa caption, no? Naara sa akong caption, naara diha sa ako ang Facebook, naman diha caption mga kigsunan, naara diha. So ang affirmative ani mga kigsunan, no? Mao si Michael Ochia. Siya mo'y affirmative aning ilang debate. So ni garoni supako ni Bro Amik Taglinaw. So samtang nagpaabotan nila mga kigsuunan, naka-view na si Michael Ochia. I-share ninyo mga kigsuunan ang ako ang live. I-share ninyo. So sulod na mo mga igsuon. Bro Amik, sulod na. Ato ning i-add si Michael Ochia, ha. Ato na siyang iunag nyo akong live. Nag-add na bro. Michael Ochia, nag-live na. Nag-add na. Mana bro. Okay. Salamat sa pag-share bro. Unya ako na kang gi-add. So ga-adding. So bro Amik, asa naman ka bro? Ato dining sugdan ang inyong pagkukabildo. So nag-adding pa, yun ay man. Okay. Nag-adding pa bro. Asa man ni si bro Amik. Iya ko bro. I-add sa ko para dali ka makasuod bro ba. Kay kung dili ko nimo i-add, diti ka friends. Maglisod kag suod sa akong live. So ako kuno ning i-kuan. Na, connection failed lagi. Ato ning i-add o si Bro Amik. Kung friends ka, kung automatic friend ka nako. Kung friends ka sa akong Facebook, dali kay kakasuod. Sama ni Bro Amik ko, nakasuod na oh. Kay friend man mi. Nya ikaw Michael Ochia, i-add ko. Hindi na ako makita sa ano bebe, pagka sa monitor. Mao ni ang setup bro. Monitor. Oh, mao ni siya ang setup sa to ang Mita. Setup ni Mita nga dili makita. Dili na ako makita imong naong. Nya di sa kakita sa akong naong, pero ang mga viewers nato karon ang naglantaw sa inyong debate, makakita. So Michael Ochia, i-add ko na bro. Ha? Kita ni mo ko nawong. Dili bro, di na ako makita. Murag mo ni say sit up ron sa Mita bro. Dili ka kakita lagi. sa akong naong. Di sa ko kita sa akong naong. Pero ang mga viewers na to karon makakita ra. Oh, dili pare sa Zoom ba? Ito ba? Oh. Bro, Michael Ochia dugay man. Nag-adding ka. I-add ko bro, Michael Ochia. Para ma-free na ta. O para mapadali ti ka pagpasulod. Naman bro Amik, dali kay nakasud kay free na mamidaan. So ikaw, i-add ko para ma-free ta. Ako naman nagingnan bro. Wa pa rin siya nagkuanday. Ako siyang giingnan. I-add ko para mapasudin ka. Makita dire sa akong monitor bro, J. Carlo. Makita na ako dire sa monitor.
naka-off man ka bro. Lo bro, napa mo diha? Bro Amik? Ay, Aw. Akong giad si Michael Ochia, dugay man siya. naay ako ang dire ko monitor. Makita gyud ay. O ang mga nag-views na to, ang nagtan-aw na to, kita gyud. Oy, nag-close man. Ang link katong giino ni Ami. Dili bro, ari ka sud sa ako ang kuan bro. Ari ka sud sa akong live. Ayaw dito sa link kay di man ni Zoom ato ah. So arita sa Facebook. Ipa-share sa daan bro, ipa-share. Oh, iyan naman ko nung gi-share. Share unya. Comment lang siya. Nya, imo na itagaan bro kuan. Kuan nimo? Ako lang giad siya bro. Ako dali ra mo kasulod. Okay, friends na matadaan, kini siya kay bro, paabot ko sa link. Ako sa sinda sa link ha. Kay usa ra man gud ka cellphone ako nya. Ang usa ko gigamit man gud. Sige lang kay gipahuwa man diri ang cellphone ako usa. I'm sa bro, Michael Ochia, sindan ti ka sa link. Sindan ti ka sa link. Ako bitaw na siya gi chatan, tawagan ako nga para ma-final arrangement ba kay kabalo jud ko di gyud siya kabalo sa pagsulod niya. Di man pud motubag kay ingon sa diha na kung sa final na daw. Yan, sao na ni ron. Oh, dili na mao. Kinahanglan mangandam ta. Ngani Dili na ay gisina na ko kuan nimo ba? Michael Ochia. Michael Ochia, gisina na ko sa imuha. Okay, nagsiyan ako sa imuha bro. Wala lagi ni. Tama ni. Di. Tama ni. Okay, nagsiyan ako nimo Michael Ochia. Michael Ochia, nagsiyan ako sa imuha. Nag-adding ka. Naadda mara kaniya bro. No, nagkana yo. Pero kita ra bro, bro Mick. Kita ra tong live. Oh. Oh, Tanawa, kita kayo. naay monitor na ako, maklaro na. I-share na po na ako na sa ako ang kuan page. Kining ako ang account. Sige lang siya adding bro. Bro, Ochia, ang imuhang gamiton ayaw tong imuhang ining light, ayaw ng light. Ayaw ng kaning blue ba? Ay kini. Ayaw ni siya. Kini ayaw pagpislit ani. Ati ka diri sa kaning gitawag na to og kuan. Kining Facebook yun. Kining Facebook mo imuhang gamiton. So magpislit kag Facebook. Oh, magpislit kag Facebook kani oh, di ba? So tanawa akong live. Ma? Hmm. I-share man. Tanawa akong live oh. Hmm. Anihang di ay. Facebook kani. Tanawa akong live.
Yati kag balik ha, Michael Uchia. Anak close man. So ikuan sana bro, limpyuhi usa nang imuhang Facebook. Limpyuhi usa na. Ako beto to siya ginatawagan kay para nga ma-final ba. Kabalo siya unsaon. Di mampun mo sanong kay gusto niya sa final na daw niya. Okay ra video call ra kay okay ra. Giancarlo Irana, pasudla ko. Katoliko ka bro, Giancarlo? Murag di mo tingali ka katoliko kay di naman kay tulo ka lugo nga anghel. Three angels. Murag local conference ni. Local conference na bro. Local lagi ni kay di na may tulo ka lugo. Wapag ko nakasulod bro. Oh, wapag yung kakasuod bro. Michael Ochia, klaro man, wapag yung kakasuod. Ang kung ano nimo bro, pislita ang Facebook, katog yung blue ba, Facebook. Blue. May pislita. Naad na tika, naad na lagi ko nimo pero giading tika, dugay ka kasod. Ang pislita bro, siya paminaw. Tanawa. Ari ka diri sa kanang kani mo'y pislita. Kini asa. Kini bitaw, kini Facebook oh. Kini dako nga Facebook. Kani. Kana mo'y pislita. Asa. Kana mo oh, kani. Kani mo'y pislita oh, kini dako. Wah, kita nimo akong live oh. Patudlo diha Brad Michael, patudlo ana imong kauban na kay atong pag-video call nato na amang kay kauban. Patudlo ana imong kauban kay basi nakabalo na. Ako rin siyang tawagan diri sa tuan gi. Messenger gi. Kay Ay, bako, kasod pa ko. oh, nakasuot mo gali din siyo. Si Nakasod pa ko. Giancarlo. Oy, may gabi ninyo di. Ang iya mo na diferensya bro. Dugay nakasulod si Brad Michael, ako ng amigo. Ma, Oo. Dunay si Maminaw ra ko sa dunay na inyo. diferensya iya ha bro, tingali ko sa ka ba. O ang iyang book ni ba kaning Facebook blog. Kani mo iyang kuanon kani. sana si Brad Michael bro, local conference ne. Dili, kuha na, corporation na. Ikaw local conference ka. Oh, local ko, di ako sa Bayugan ron. Sa tagabayogan Bagal dai mo ni kani. waring bro. Tanaw ko naong nimo be. Oh, brother. Tanaw ko sa naong nimo kung tagabayogan ba yun ka. Dili ko taga Bayugan, taga Liti ko. Nalang ko sa Bayugan ron. Kadapit sa bayogan. Dario Losidiara. Ma. Amigo man ako na Maminaw sa ra ko pastor. ninyo. Maminaw ra ko ninyo ba? Amigo na ko Sige, ni migas ba pastor. nga Diretso waring? ninyo? Naaman ko, tagabayogan man ko bro. Oh, lagi, dire sa pili. Oh, Oh. Ama karon. Sibo? ako diri sa balay, bayogan. Nara kay Bayugan day. Abi nung nakasibo ron. Wala. Bro, Kini bitaw Di man dapit ka sa may makasud, star. Ha? Kini dapit sa may star, mo ni iyang pisliton. Mo ni iyang pisliton ba? dilagi maglis. Tawagi bro, tawagi si Michael para makabalo siya. Mana? Sige, Mana akong sige. gitawagan no? Akong gitawagan si bro dara oh, si Michael dara. Bro Michael o siya. Dara na akong gitawagan siya.
Sige, sige. Bagong setup no, dili na ta makakita sa kuan. Pagamitan na lang na si Brad mga naong. Michael. Si Brad Michael, pagamitan na lang ang lain nga cellphone kay namin kay kauban diha, kita man ako nag video call mo. Kasi kana lang nga cellphone, balag lahi nga cellphone basta kay naa siya. Oh. Basta iyang naong na. Basta iyang naong mo makita na to. Bro, kuan, Brad Giancarlo, kaila ka ng Bro Warren? Oh, kaila ko ng bro rin. Perfect Sige, ila Mick. ha. Sa gimig at bang ana? Sa gimig debate ana? Oh, kita ko sa live niyo, katanaw ko. Atong sa Cebu. Itong ito sa mo na mo ang kuan, mo na among debater. Ah. Kauban na to katong pastor no, nam sa toy pastor kauban niya. Oh, si Pastor Jose Mausay. Asa ka dapit sa Leyte, bro? Na ako sa dapit sa Sugod. Katong panahon sa wali ni kuan. Dito ko nya. Wala lang ko na ngutana kay mina ormang ko. Tos kilid. Isa ni Eh, isod ang usa. Pagkatong dito si Brad Paul. Oh, Paul Alima. Ah, Sige, akong giad. ako Giad sa si kuan. Mo sa sa lang Javier account. Leyte ko bro, high school bro, sa San Sotero ba, sa Isbisaya Nakasoda, Adventist bro. Academy. Bro Amik, nakasud na siya. Pana kami na bro. Pagkatong dito si Brad Paul. Oh, Paul. Nakasud na siya. Ay, maayo. Mo sa lang Javier Leyte ko bro, high school bro, sa Kana may kilalahi bro. Adventist Academy. Okay na, sud na bro. Bro Amik, nakasud na siya. Pana kami na bro. Pagkatong dito si Brad Paul. Oh, Paul. Nakasud na siya. Ay, maayo. Sige, sugod na ta. I-mute lang tong uban. Pakimute lang bro, pakimute lang uban bro. Kinsa man ang banda kayo? Maayo. Saba man. I-mute lang ning bro, kuan bro Giancarlo, i-mute lang sang imuha bro para dili mag-iko-iko. Gusto lagi dia dito mo dire. Okay bro. Michael Ochia, napa ka diha? Oh, dia bro, di makukita sa kung naon. Ngani man? So ang imuhang account mo dunay diferensya kay di man kakasod. So kini okay ni siya, kini mo Michael Ulahi. So, sige sugod ta. Sige bro. Sige bro. Okay lang nang Before ta mag Sugod ta, okay. before ta magsugod bro, ato asa nang ikwan hinlo kay murag kuan man ang tingog. Manha man. Wait sa. Oh, Diba? wait sa. So bro, kuan sa upmay kang usa bro kana si Carlos bro. i-mute sa bro. Mute sa bro Michael Ochia, i-mute sang imuha kadjut lang. Okay, wala na. Okay na, linaw na. Oh, sige bro. Okay. Sige, final ha, final. Ato nang ablihan. Official ang ato ang online debate. Okay, maayong gabi mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong gabi kanatong tanan ug sa mga naglantaw sa ato ang online debate. So karong orasa alas 9 GS bit sa GS no? Bit sa GS sa bulan sa Abril tuig 2026 adunay mahitabo dinhi sa ako ang Facebook online friendly debate no? Ya tali sa Roman Catholic Church o sa Seventh-day Adventist. So, ang tema na ilang pag-debatihan karon, paminaw mo mga debaters, mga maglalantugi, ang tema nga inyong pag-debatihan karon pamatud-an sa afirmatibo nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma, sumala sa Biblia. So paki-confirm lang sa affirmative mao ba ni ang imong tema gyud, kompleto gyud nga tema, pamatud-an nga San Pedro dili Santo Papa sa Roma, sumala sa Biblia. Paki-confirm lang bro. Mao na bro ang gihimo ni Brad Amik nga ako'y affirmative. Sige, mao ni ha, mao ni imong barugan. So ang affirmative ani mao si Bro Michael Ochia. Wala man koy dili man ako naghimo ana nga tema. Kaya kinsa man day bro? Ana nga tema
kang Gym Plaza na nya dugay pa man ang amo ang tema. So gidawat sige, ni sige. gidawat na ni Brad Michael Ochia, dili man ko pwede mo himog tema kay ako may negative. Sige, sige, sige. Abi na kung ikaw naghimo ana ba niya. Ningon mo ko nga. Kita bro, ikaw human ni kinsa tayo mong kaatbang. Dili pag negative Okay. gani, dili gyud na pwede mo himog tema. Sige bro, padayon sa Sige, sige bro. Okay ra na. May problema. Doon na Sige, issue. sige, go go go. Mas maayo gyud nga atuyeng masitol sa ba. Okay, karon sige. ang affirmative ani mao si Bro Michael Ochia no. Usbon ko pamatud-an nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma, sumala sa Biblia. So ang mo pabarog niini mao si Bro Michael Ochia usa ka 70 Adventist. Unya ang mo negative ani, ang nigat nini, ang musupak ni mo si Bro sa ka Roman Catholic Church sa Dipisor Katoliko si Bro Amek. So karon sa dili pa ta mag sugod sa inyong pabarog, tagpila man ta ka oras bro ang pagpabarog. 10 minutes ra bro. 10 minutes. Unya ang cross examine. 10 minutes pod. Okay. Unya usara ni kaagi inyong gibati. One stand Oo. ron ni. Iyo, isa ra kaagi. Okay. Tapos, Sa Usara bro, gabi na. Isa ra. Kanang isa usara ani na. Okay, paminaw mo ha. Paminaw mo mga maglalantugi. Kini inyong debate, usara ni kaagi. First stand ra ni. Ang unang mo barog mao ang affirmative, dayon mo cross-examinon siya 10 minutos. Dayon munigar na pod si Bro Amik 10 minutos, unya cross-examinon na pod siya sa affirmative 10 minutos. Unya dayon ari na ta sa kanang gitawag na tong rebuttal. Ang rebuttal pila ka oras? 5 minutes ra bro, 5. 5 lang ha. 3 to 5 Okay. minutes ana. Kana. Okay. Ako sang isit ha ang oras sa inyong ato lang sa Tubag mami bro, ka. 30 seconds bro. Ah, Bro, Luigi Carlo. ah, Mr. Moderator, ang tubag, pag matubag og categorical, ma-explain og 30 seconds. 30 seconds lang. So dili lang to atong 1 minute. Taas na. Taas na to. Okay. Pero depende sa affirmative og mo basig dili sa uyon anang kuan 30 seconds. Pwede Okay, na bro, okay na bro. So kamo na lang mag-igo bro pag kuan bro, pag bana-bana about area sa 30 seconds ha. Okay. Okay bro. Affirmative bro Michael Ochia. Kay ikaw ay affirmative ato ning ablihan sa pag-ampo. Bro Michael Ochia, minaw ka? Atong ablihan sa pag-ampo Oh bro. bro, Amina bro. Kinsa may Sige mo bro, ablihan sa pag ikaw kay ikaw may affirmative. Sige, sige bro. Sige, magampo ta. Labing balaan, maluluyon o gamahanan namong Dios nga na ikaw sa ikatulo nga trono sa harian sa mga langit, tintaknaas kagabion. Niya ay mga higala nako nga mga buutan. Magahimo kami Ginoong Dios sa pagisgot-isgot sa kamatuoran mahitungod sa tema nga among pagisgutan karon. Ikaw magpanalangin kanamo og tuguting ang kamatuoran mo imulutaw niini aron Ginoong Dios nga sa dili pa ikaw mobalik among makatunan unsay tinuod. Salamat Ginoo sa pagtubag sa ngalan ni Ginoo sa among manluwas. Amen. Amen. Nya salamat sa affirmative unya atong klarohon na kini atong debate kay dili man itigbakay bisan online ra ni siya atong i-formal and namang mga viewers. So na atong role sa debate. Unang roles kinahanglan dili mo gawa sa tema. So paminaw gyud mo ha mga debaters, dili mo gawa sa tema. So kung ang tema ninyo pamatud-an nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma, unsa tong tema tong dili si San Pedro dili Santo Papa sa Roma, ana ra gyud mo focus. So dili ta mudagan mahitungod sa kalanon, dili ta mudagan mahitungod sa adlang ipapahulay. Focus ra gyud ta sa tema nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Ana nya dayon ang kategorikal na pangutana sama ang yes or no, kinahanglan tubagon usa ang kategorikal. Kung mo yes, explain 30 minutes.
30 seconds explanation, 30 seconds. Kunya kung ano, so explain gapon 30 seconds. So dili kay mo explain usa dayon mutubag sa categorical. Unahon sa categorical, yes or no. So mao na ang rule number 2. Ang nya ikatulo, ang ikatulo nga rule kinahanglan walay atake personal. So dili mahimo nga sa inyong debate kay religious debate man ni, dili ta mangan og buang sa kaatbang, dili ta mangan og bugo, di ta mo ingon nga ang imong argumento pareha nimo utok nga buslot, dili na to anaon ha. So ang ato ra gyung atakihon ang argumento ra gyud, no? Way labot personal. So ana ra ha, way personal attack. Ikaupat, bisan unsang version sa Biblia ang gamiton nato. So bisan unsang version sa Biblia atong gamiton, kunya kung diskumpiyado ang kaatbang, pwede ra isin diri nako kay ako'y mobasa. So mo siya ha, kung diskumpiyado ang kaatbang kinahanglan musin o Bible ang maong affirmative o negative ron diskumpiyado kay ako'y tan-aw. Nya ikalima, ang ikalima tahuron ang moderator. So mo na siya tahuron ang moderator. Unsay decision sa moderator tumanon. Kay ako may inyong moderator. Ang ikaunom kinahanglan unsa man. Ang ikaunom walay challenge question, no? Wala tay challenge kay ang challenge kay gubot man gud na, no? Di mag-abot matag usa ana. So ang affirmative may challenge unya ang negative di mo dawa sa challenge or usbon ang challenge di mag-abot, di maghuman. So mao na nga ikaunom wala gikatugot ang challenge question. So kana lang unom lang ka role usa nako, no, role. Kunya mga maglalantugi, mga debaters, okay ba mo sa roles? Okay na, Mr. Moderator. Okay na, okay na. Okay. So, okay, affirmative. Kung motingog ka, magsugod ang imong 10 minutos pagpabarog kung motingog ka. Okay, maayong gabi sa tanan. Sa tanan nato nga mga kahigalaan diha nga nananaw sa ato ang live may gabi niyo tanan og sa akong kaatbang si Bro Amik bisan tod og karon namin nakita sa among mga dagway pero amigo man gyud kihapon ta kay wa man tay kontrahay. Sa atong moderator, salamat Mr. Moderator sa nga naaka niya lang hinaot lang ko nga doon natay kalinaw sa atong pag-roisgot, no? Isip afirmatibo sa tema pamatud-an ako nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma mao ni ang ako ang pabarog sa ako ang tema, no? Sa Biblia sa diha nga si Kristo ni kayab sa langit dinhi sa Episo kapitulo 4 ang iyang bersikulo 11 matod pa dinhi sa Episo 4 bersikulo 11 atong basahon nag-ingon dinhi sa Episo 4 bersikulo 11 gihatag niya ang uban aron mahimo nga mga apostoles og ang uban mga manalagna og ang uban mga ebanghelista og ang uban mga pastor og mga magtutudlo. Dinhi sa gasa nga gihatag sa Ginoo sa padong niya kayab sa langit. Ang iyang gihatag gyud diri apostoles. So mama itong tema. Wa gyud mabasa diri sa 4:11 nga kanang Santo Papa. Unya ato pong basahon diri sa Mateo kapitulo 10. Tanaw na to kung ang gisulti sa Ginoo sa atong Ginoong Kristo ngadto kang Pedro og Santo Papa basaya, no? Matod pa dinhi sa 10 ang iyang bersikulo 1 hangtod ni siya sa 2. Og sa iyang gitawag kaniya iyang napulo og duha ka mga tinun-an iyang gihatagan sila og pagbulutan ibabaw sa mga espiritu nga mahugaw aron sila makaghingilin kanila og makag-ayo sa tanang sakit og tanang balatian.
ug ang mga ngalan sa napulo og duha ka mga apostoles mao kini. Ang nauna si Simon nga ginganlan si Pedro. O dito lang ta Pedro kay Pedro ra may atong tema. Dinhi sa Mateo 10 bersikulo 2. Sa dihang nagtawag si Kristo og mga tinun-an, si Pedro membro siya sa apostoles. Dili siya wa siya manganli og kining Santo Papa. Oh. So muna nga ang baruganan sa usa ka alternatibo bisag wa tay mabasa word for word nga si Pedro dili Santo Papa kanang word for word, wa man ko mabasa sa Biblia nga si Pedro Santo Papa. Muna nga sa akong nabasahan sa Biblia, duha ra man ka version akong gidadire kay Biblia ra man. Apostoles si Pedro. Unya si Kristo may nagsulti ani. Kung moanay punta si Pedro mismo sa iyang sulat sa nahauna o ikaduha, ari sa taas nahauna. Dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 1 matod pa dinhi. Si Simon Pedro ulipon og apostol ni Hesukristo. Alang kanila nga nahiagom sa samang hamili nga pagtuo, uban kanamo diha sa pagkamatarong sa atong Dios og manluluwas nga si Hesukristo. So, dinhi sa sulat ni Pedro, dire ko nagbasa sa kaduha. Gisulti gyud dinhi nga apostol, ulipon og apostol. Wa man diri mabasa nga kining Santo Papa. Muna nga ang tema na giganahan ako nga nakutluan ako na ako lang pong giingnan si Bro Amik nga kanang kita bro ikahumaniya pero kay in chat man siya nga karon na lang gahapon ganito pero ako na lang nisugot lang po ko kay ganahan po ko ni Bro Amik makig-istorya, no? So ikaduhang Pedro uno apostol dili Santo Papa. Dinhi pod sa unang Pedro uno gihapon si Pedro apostol ni Hesukristo alang sa mga pinili nga mga dumuluong nga gibulag-bulag diha sa Ponto, Galacia, Cappadocia, sa Asia o Bitania. So klaro nga dili gyud siya kini Santo Papa nga naman apostol ra man gyud ang gitawag siya. Oy, siya mismo sa iyang sulat apostol. Sa duha niya kasulat sa nahauna og sa ikaduha niya nga sulat sa uno gyud ang sugod apostol gyud ang iyahang giangkon. Unya si Kristo dito sa Mateo ginganlan pud niya si Pedro nga apostoles katong duha napulog duha ka mga tinun-an. Ginganlan niya mga apostoles. Nya diri pud sa Lucas atong basig niya sa Lucas tanawon po na to og basin di ay og Santo Papa. O dinhi sa niya ba ni si Lucas? Lucas 10. Wa sa 10. Diri sa naman eh. Okay. Sa Lucas, ang iyang kapitulo niya dinhi ako maklaro niya lang to. Pangutanan lang bro Ami kaya akong itong assignment. Ako Lucas Osborne. 9. Lucas 9. Okay. Lucas 9. Salamat bro. Jan. Gitigom niya ang napulo og duha ka mga tinun-an og iyang gihatagan sila og gahom og pagbulutan ibabaw sa tanang mga yawa sa pag-ayo sa mga sakit. Iyang isugo sila sa pagwali. Dinhi. So wa diri ang word nga apostoles pero sa atong gipangbasa sa tulo ka bersikulo apostoles ra gyud ang kining giingon dito sa
tulo ka bersikulo. Mo na nga kining atong tema nga gisgutan, mabungkag lang nini Bro Amik kung dito sa mga bersikulo nga akong gigamit iyang mabasa nga si Pedro Santo Papa. Mabungkag lang na, makatabla siya. Basta mabasa niya dito sa tulo ka bersikulo nako nga si Pedro Santo Papa. Pero dili gani ang akong tema nagpabilin nga nagbarog nga lig-on lang gihapon. No? So muna nga pagtuo na mo ingon nga mga Adventista o sa Biblia nga among gipangbasa, daghan akong nabasa nga Biblia, pero ang akong nabasahan si Pedro Apostoles gyud dili gyud Santo Papa. Kay kung Santo Papa pa si Pedro, dapat unta sa Episo 4 bersikulo 11 nag-ingon unta si Kristo dito nga naghatag siya og gasa, salamat. Naghatag siya gasa 1 minute. nga ang uban mahimong Santo Papa, ang uban mahimong propeta, ang uban mahimong ebanghelista, ang uban mahimong pastor. Sorry ha, kay murag dunay iring dire. Ang uban mahimong magtutudlo. So, mao na siya ang naa sa Biblia, wa gyud word nga Santo Papa. Kanya, mo na nga nining kagabion, ang tema nga akong pamatud-an, akong napamatud-an nga di gyud Santo Papa, kay wa man gyud mabasa nga si Pedro Santo Papa. Kay kung napay mabasa, dili ko musukol aning timaha kang Bro Amik kung pananglitan na mabasa. Pero kay wa man gyud ko kabasa sa gamay nga version nga akong nabasa sa 23 sa man ka version akong Biblia. Wa gyud ko kabasa nga si Pedro Santo Papa. Mao na nga akong pagtuo Apostoles gyud og dili Santo Papa. So mao na ang tema gipamatud-an ako nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. So salamat og may gabi kanatong tanan. Okay, dunay habilin seconds, 36 seconds. Okay, iwib na nimo bro. Iwib na nimo. Okay na bro. Okay na bro. Okay, salamat sa imong pagpabarog bro. Michael Ochia, nya ato sa ning isip ang time Sit doon na sa bro. cross examine. Okay? Sit ang Ready na ba ka bro Amik? Mo cross examine bro Amik sa atong affirmative. Ready na ba ka? Yes bro, ready na bro. Okay bro Michael Ochia, ready na ba ka mo tubag sa mga pangutana ni bro Amik? Sige bro, ready na bro. Okay. So kung mutingog ka bro Amik, magsugod ang imuhang 10 minutos pag cross examine. Unang pangutana bro Michael. Sige bro. Mabasa ba sa Biblia nga si San Pedro Santo Papa sa Roma? Mabasa, yes or no? Tubag bro. No. Dili mabasa nga si Pedro Santo Papa. Kay kung mabasa pa bro, daog na ka. Pero kay di man mabasa, mao na kung tubag no. So, ang mabasa sa Biblia bro, Apostoles gyud. Apostol, Apostoles tinun-an. Santo Papa walay mabasa bro. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Ang tema, mas pinakuli ha. Ang tema nag-ingon nga pamatud-an nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Ang akong pangutana kay dili man mabasa nga si San Pedro Santo Papa sa Roma. Mabasa ba sa Biblia nga nag-ingon si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Mabasa, yes or no? Tubag. No bro. Di gyud na siya mabasa. Sama sa akong giingon kaganiha nga word for word di mabasa nga si Pedro dili Santo Papa. Pero wa pug kay mabasa nga si Pedro Santo Papa. Ang mabasa lang diha bro, apostol, apostoles, tinun-an. Mao ra gyud bro ang mabasa. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Kay dili man di ay mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Ang akong pangutana, unsa man ang imong gibasihan sa pagpamatuod sa tema nga i-prove nimo nga mabasa gyud nga dili Santo Papa si San Pedro sa Roma? Unsa may imong gibasihan kay dili man ka mabasa sa Biblia? Tubag bro.
akong tubag mauni, ang akong gibasihan Biblia. Kay di man gyud mabasa sa Biblia nga si Pedro dili Santo Papa, dili pod mabasa nga si Pedro Santo Papa, mao na ang akong gibasihan Biblia. So, ano po, di lang yung kumusupak sa Biblia, apostoles, tinun-an, apostol, mao ra man gyud mabasa. So, ang akong gibasihan bro, Biblia bro. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Dili man mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Ngano gigamit man nimo ang Biblia? Bot ba pasabot nagpamatuod ka sa dili mabasa? Yes or no? Tubag. Nagpamatuod ko bro gamit ang Biblia sa pag supak sa imuhang argumento nga nahimong tema nga pamatud-an nga si Pedro dili Santo Papa. Kaya nga naman, di man gud mabasa bro. Kay kung mabasa pa, wa na tay lalis ana. O niya, posible ang mga Adventista mo to, okay, na may babasa, pananalitag na mabasa. Pero kay wa man gyud mabasa bro, mo nang di gyud na siya mabasa bro. Sunod pang tana bro. Okay, akong balikon bro ha. Balik ko lang sige, ang pangutana gani ha. Sige. Igamit man nimo ang Biblia sa pagpamatuod. Akong balik ko Sige. lang ang pangutana. Ah. Mabasa ba gyud sa Biblia nga ang tema nga nag-ingon si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Mabasa, yes or no? Okay. No, dili mabasa ang tema nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. Pero nganong nehay mo kung affirmative ana, kaya aron ipasabot sa inyohang pagtuo, kay inyo magong pagtuo si Pedro Santo Papa. So, wa magpasabot bro nga kung dili mabasa word for word sa Biblia, mahimo na siyang tinuod. Kay ang naas Biblia bro, apostol, apostoles, o tinun-an. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Gigamit nimo ang Episo 4:11 aron sa pagpabarog sa imong pangutana nga dili mabasa sa Biblia. Ang pangutana, gigamit man nimo ang Episo 4:11. Nag-ingon ba dire ang Episo 4:11 nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Nag-ingon ba? Yes or no? Tubag. Wa mag-ingon bro nga si Pedro dili Santo Papa. Kay ang giingon dinhi apostoles. Kay kung naapay word bro nga dili Santo Papa, di gyud ka pud musukol ana. Kung naapoy word nga Santo Papa pa, di gyud pud musukol ana. So dili siya mabasa bro, pero wa magpasabot bro nga nahimo ng tinuod nga si Pedro Santo Papa bisag di mabasa. Kay ang naaraman gud diri bro, apostoles. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Imong gigamit ang Mateo 10:1 paingon sa 2. Ang po naman nimo nga dili mabasa sa Episo 4:11. Diri sa Mateo 10:1 paingon sa 2. Nag-ingon ba dire sa Mateo 1 paingon sa 10 aron sa pag-prove sa imong tema? Nag-ingon ba nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Nag-ingon ba dire? Yes or no? Tubag bro. Wa mag-ingon gihapon diha bro. Wa mag-ingon nga si Pedro dili Santo Papa. Pero wa pud mag-ingon nga si Pedro Santo Papa. Kaya ang nasulat bro, apostoles ra gyud. Mao ra man gyud nasulat, dili man gyud ta kasupak ana. Kamo ra man gyud ang nag-claim nga si Pedro Santo Papa. So mo nang supak mi ana, mo nang ako ang gihimo nagpamatuod ko nga si Pedro dili Santo Papa, kay apostoles ra man gyud bro. Bisag way mabasa diha nga dili Santo Papa, ang nasulat apostoles, wa magpasabot bro nga nahimong bakak. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Imo gihapon gigamit ang sita sa Biblia sa 1 Pedro 1 paingon sa 1. Mabasa ba dire aron sa pagpamatuod, aron sa pagpabarog sa imong tema? Mabasa ba dire Mr. Affirmative sa 1 Pedro 1:1 nga nag-ingon si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Mabasa? Yes or no? Tubag. Di gyapon mabasa bro. Pero nganong nagpamatuod ko nga dili Santo Papa, kay ang nasulat bro, apostoles ra gyud.
Ang inyo magong pagtuo si Apostol Pedro Santo Papa sa ninyo niya mao na nga ang amo kong baruganan dili gyud na siya Santo Papa. So bisag dili mabasa bro ang word for word, ang tema manggod pamatud-an. Kay kung mabasa pa bro, dili na siya pamatud-an, basahon. So kay word man pamatud-an ako sa word, bisag dili siya word for word, aron makasabot ang akong kaatbang. So inana siya bro, sunod pangutana bro. Sunod pangutana, dili man di ay mabasa. Giunsa man nimo pagpabarog ang imong tema nga dili man di ay mabasa? Ano ang pangutana? Tubag bro. Giunsa nako pagpabarog? Akong gipabarog bro aron makasabot ka nga dili gyud siya Santo Papa. Gamit nako ang Biblia kay ang naa diri apostoles raman gyud bro. Dili man gyud siya Santo Papa. Wa ko'y mabasa nga dili Santo Papa, pero masabot nga dili Santo Papa kay apostoles ramay nasuwat bro. Sunod pangutana bro. Sa oras, kailan na bilin oras bro J. Carlo? Bro. Napay 2 minutos bro. Doon na pay 2 minutos, 30 Okay, seconds. sunod pangutana. Sige bro. Imo gihapon gigamit ang Lucas 10:9. Wala man mabasa diri sa Episo 4:11 o sa 1 Pedro, diri sa Lucas 10:9. Mabasa ba diri nga nag-ingon si San Lucas 10:9 nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Mabasa ba diri bro Michael? Yes or no? Murag 9 to bro ang akong gibasa bro. Dili to Yes, 9. 9. 10:9 bro. Sa 9 ko nagbasa bro. Sige ani, tubag ko lang gyapon ako bro. Ani, dinhi bro sa kapitulo 9, wa ko'y nabasa nga apostol, wa ko'y nabasa nga dili Santo Papa, wa ko'y nabasa. Objection sa Sige, sige. Objection. Okay. Post tayo tahan, nag-post ang ta. Sige bro, negative, unsay imong objection? ang akong pangutana categorical. Mabasa ba sa Lucas 10:9 nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Yes or no sa ayha siya mo-explain. Sige bro, negative. Bro, affirmative. Mutubag ka sa categorical o nakay counter objection? Counter ko gamay Mr. Moderator. Niingon ako Sige, Mr. Moderator nga wa ko'y nabasa nga apostol, wa po ko'y nabasa nga dili Santo Papa, wa ko'y mabasa nga Santo Papa diha sa 9. 9 ko adto bro ni kuan. 10:9 bro. Moderator's time ha. Ang pangutana ni Bro Amik atong ipabalik o niya atong ipatubag sa affirmative. Sige Bro Amik, balik ka pangutana kay mag-resume ang time. Okay. Balik ko na ang pangutana bro Michael. Sige bro. Diri sa Lucas 10:9 imo man ang gigamit. Nagsulti ba dire sa Lucas 10:9 nga nag-ingon nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Nag-ingon ba dire? Yes or no? Yes or no bro? Yes or no? No bro. Wa mag-ingon bro. Pero wa pud mag-ingon nga Santo Papa, wa pud mag-ingon nga dili Santo Papa. Pero ang mabasa ra gyud sa Biblia bro, apostoles ra gyud siya bro. So sayop nang magunahuna ta nga si Pedro Santo Papa, samtang apostoles ang nasulat bro sa Biblia. Sunod pangutana bro. I-wait mo na akong time bro. Sige, Sige bro. iwi mo. Sige, salamat Bro Amik. Salamat po affirmative no sa imong manindot nga tubag o manindot pud nga pangutana ni Bro Amik. So anhin na ta sa pagligar ni Bro Amik sa tema si San Pedro dili mauunang Santo Papa. Okay Bro Amik, kung mutingog na ka, mag-ready na imo ang 10 minutos. Okay, maayong gabi sa tanan no, sa tanan nga nagtanaw sa atong live. Maayong gabi dia kanimo Mr. Moderator og sa atong kaatbang brother Michael Ochia. Okay bro. Actually, kini yung tanga tema para unta namo ni Jim Plaza. Tong naa diri sa amua nga nagtrabaho sa gobyerno pero kay gisalo man ni Brad Michael, so ako ra pud gidawat kay dugay pa manggod to ang amo nga debate. Nagtuo ko sa akong kaatbang nga naa gyud siya ikapa matuod
sa iyang tima nga nag-ingon si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Daghan iya gipanggamit nga mga bersikulo pero wala gyud ko'y nakabasa nga nag-ingon si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Unsaon man niya ni pagpabarog ang iyang tima nga mag-ingon nga dili Santo Papa sa Roma si San Pedro nga wala man siya mabasa. So, pakyas gyud ni nga tima. Actually, kini nga tima wala gyud ni nagkadimao sa natad sa debate, sipyat gyud ni nga tima. Pero tungod kay kini si Brad Michael, magsige man nag-comment dire sa ako nga mga post, ako alang ipagbigyan. Pero kini nga tima wa gyud ni nagkadimao. Kay puro gyud mi ani puro gyud mi ani affirmative. No? Gigamit ni Brad Michael ang Episo 4:11. Abi nako nga naa siya'y lain nga version nga iyang gamiton aron nga ipabarog niya ang nga dili gud mabasa. Kay wala man siya hinabasa. Bisag unsaon nga mga tima, ako sa gipangutana, mabasa ba sa Biblia nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Ingon siya, walay mabasa. Nausao man na pagdaog nimo sa imong tima nga wala may mabasa. Wala, dili nako katungod ang pagpabarog dire kung si San Pedro Santo Papa dili man na mao ang tima. Ha? Dili gud na mao ang tima. Wala gud ko'y karapatan nga mo pabarog nga moingon ko nga si San Pedro Santo Papa sa Roma sumala sa Biblia kay dili man na mao ang tima. Ang akong role gud dire isip negative. Mosupak yun ko, magsige regugog supak, dili ko magpamatuod. Wala na sa rules sa affirmative nga maoy magpamatuod. No? Gigamit po ni Brad Michael ang Mateo 10:1 paingon sa 2. Ako sa gipangutana, wala ko'y mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa. Kung saan man nimo pagdaog ana nga dili wala may mabasa di ay. Sa ato pa gigamit ni Brad Michael, ang akong katbang, gigamit niya ang Biblia aron sa pagpabarog sa dili mabasa. Argument of nothing. No? Ipabarog niya ang wala mabasa. Pamatud-an nga si San Pedro dili Santo Papa. Kunya pa sumala sa Biblia. Gigamit ang Biblia sumala sa dili mabasa. Nausawa na. Usaon man ang pagpabarog nga dili man mabasa. Nya karon, kabalo man gyud ko mangutana man gyud na si Brad Michael, affirmative mangutana man gyud siya. Mabasa ba sa Biblia nga nag-ingon diha nga si San Pedro Santo Papa? Na dili man ako nakarapatan mo pabarog ka Santo Papa kay negative man ko. Maguna siya. Kasi data na lang kanako daan Brad Michael nga kanang imong pangutana ayaw na lang ilahos kay mo-object na gyud ko ana kay dili ko affirmative. Negative ko, wala ko'y karapatan mo pabarog kung Santo Papa ba si San Pedro o dili. Ang atong diring isuresolbahon ang imong tima kung mabasa ba sa Biblia. Pero kay gipangutana naman ta ka, gi-cross exam man kanako, wala gyud kay ipakita. So wala gyud kay dag-anan ani nga atong tima. Kay wala man gyud kay nabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sumala sa Biblia. No? Nagtuo man gud si Brad Michael nga lamang siya ani nga tima. Dili ka makalamang ani Brad. Nganuman. Ang imong tima dili mabasa. Dagi pangutana kanako sa Lucas 19 kung mabasa ba nga dili Santo Papa. Kay mao man ang tima ang imong rules nimo affirmative man ka. Imo gibarugan nga dili gud mabasa. Unya kay wala man kay nabasa. Pangkaruti ka aning atong debate. Di gyud ka kadaog ani. No? Ako nagtuo ko nga si Brad Michael, wala pa yun siya ingon nga nahanas kayo sa pagtanaw sa mga kining rules sa mga tima, pero kay friendly dialogue raman wala problema kay at least nga makapractice pod. Gigamit pod ni Brad Michael ang 1 Pedro 1:1. Ako sa gipangutana kay iya man gigamit aron sa pagpabarog. Dili pud mabasa. Wala po'y mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa. Nausao man niya ni pagpabarog sa iyang tima nga ang iyang tima negative man
No? Negative gud kayo. Nagsige gani ko hulat ko nga unsa ka nga version ang gamiton ni Brad Michael no? Aron nga makapabarog siya kay bisan unsa nga version sa Biblia. Ako gyud ang dawaton basta kay Biblia kay ang naa sa tema Biblia raman. Bisan unsa nga version sa Biblia kung naalang gyud na ipakita si Brad Michael nga si San Pedro dili Santo Papa sa Biblia, apil din ako ani nga debate. Pero kay wala man siya na ipakita, nagpamatuod siya sa walay mabasa. Na unsaon man na. Ingon pa dire ni San Pedro sa Living Bible Protestant version niya, dili gud ni siya ingon nga dili ni siya version sa Katoliko. Nag-ingon dire sa Living Bible sa 1 Pedro 5:13 nag-ingon dire the church here in Rome, ang nagsulti ani si San Pedro, ang iglesia dinhi sa Roma, no? She is your sister in the Lord, send you greetings. So does my son Mark. Unsa ka no? Si Marcos gitawag ni San Pedro nga akong anak. Kay anak man ni Marcos, ay kay anak man ni San Pedro si Marcos, dimudo si San Pedro amahan ni Marcos. Pero kay dili man lagi nako na tima lagi nga pamatud-an lagi nako nga Santo Papa ba si San Pedro? Kay dili man na mo ang tema. Ang tema pamatud-an nga si San Pedro, dili Santo Papa. Dili nako na gyud rules. Ang utana man gyud na si Brad Michael. Wala gyud na sa tema. Negative man gyud ko. So dili ra gyud wala gyud sa ako adire ang pagpamatuod. So nagsige ko paabot kang Brad Michael sa affirmatibo nga naa gyud untay siya mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa bisan unsa nga version. Pero wala gyud siya na ikapakita bisan usa. Ang iyang gigamit Episo 4:11 nga nag-ingon dito nagpadala og apostoles. Wala may mabasa diri sa Episo 4:11. Aminado na gyud si Brad Michael mismo si Brad Michael ang atong affirmative ni angkon na gyud nga diri sa Episo 4:11 walay mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa. Naunsaon man na pagpabarog sa iyang tema nga dili Santo Papa nga wala man di ay mabasa. Buot ipasabot ang atong affirmative, ang akong atbang si Brad Michael Ochia, nagpabarog siya sa iyang tema nga dili mabasa sa Biblia. Pilay na bilin nga oras, Mr. Moderator? 1 minute. Naapay 1 minute o 36 seconds. Ay wave na ako na bro. Okay, salamat bro Amik sa imuhang nindot nga pagdigar sa maong tema sa affirmative. So pahibaw-on ako ang mga maglalantugi nga dili mo gawa sa tema ha. Unya malikon ko pagbasa ng tema pamatud-an sa affirmative. May alihi mo iba. Kasi bro Michael Ochia nga dili unang Santo Papa Putol ka bro. Putol mo tingog Mr. Moderator. Examen ni bro Amik. Chape mo tingog bro, Mr. Moderator, Hello, bro chape. Ochia. Mr. Moderator, imong tingog Mr. Moderator, di madunggan Mr. Moderator. Pangitaig signal nga nindot Okay na Mr. ba ni? Moderator. Okay na Mr. Okay ni? Moderator. Gapo. Nihinay mo Okay, signal sige, Mr. ready na ba Moderator, ka? nihinay. Oh, sige Mr. Okay, Moderator. ready na ba? Ready Kani, na. okay na ba ni? Kana. Okay. Kana sa mga. Okay, kung ready na ba ka bro Ochia mo proceed examine ni bro Amik? Ready na bro.
Okay, bro Amik, ready na ba ka butubag sa mga ni bro? Yes, bro. Ready na, bro. Sige, sige. Kung magsugod ka, bro Uchiya, sa imuhang pangutana, magsugod na po ang yes. Okay. Be diha bro Amik, be diha. May gabi po. Sige, ang akong primerong pangutana bro, ang tema pamatud-an ako nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. Yes. Unsa may nasulat sa tema bro, pamatud-an nga mabasa nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma or pamatud-an nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. Hain niya ng duha bro ang akong tema. Tubag. Sa imong wala mapamatud nga tema, ha? Sa imong wala mapamatud gamit man nimo upat man gyud ni ka, upat man gyud ni ka to. Sa wala nimo mapamatud nga tema, si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Sa wala nimo mapamatud nga tema. Ngano man? Wala man gyud kay nabasa. Sige, paabot ka na ako ganiha. Ug naa ba kay mabasa nga translation, total dawaton man ako na bisan pag unsa nga translation basta kay Biblia bro nga nag-ingon nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Daog na gyud ka bro. Pero kay wala man gyud kay nabasa. Naung sao man mo nang pagpabarog sa imong tema nga wala man kay nabasa nga dili Santo Papa. Mo na akong tubag sa imong pangutana. Sige. Sunod pangutana bro. Sunod tubag. Sige bro. Ang akong tema pamatud-an nga dili si Pedro Santo Papa sa Roma. Wa mag-ingon nga si Pedro. Sumala sa Biblia bro, sumala sa Biblia. Ay so bro. Objection Mr. Moderator. Sige, sige. Counter. Time sa bro Amik, time sa. Ya ato sa kuno siya sa iyang pangutana bro Amik. Ato sa pagkanon yang pangutana kay ay sa counter bro kay wala pa man siya mukuan si bro affirmative. So padayonon sa nato siya sa pagpangutana bro Amik. Sige bro, padayon bro, affirmative. Okay, salamat Mr. Moderator. Usbon lang nako ang pangutana bro Amik. Okay. Akong himuong kategorikal. Sige. Sumala sa akong tema, unsa may naas ang tema? Pamatud-an nga mabasa sa Biblia nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma? Yes or no? No. Wala ka na kapamatuod, oy. Wala ka na kapamatuod. Walay mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Oh, naghana kayo nimo mga kuan dire, mga sitas nga gigamit. Wala gyud ko na basa dire. Mismo ikaw na ang nag-ingon nga di walay mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Kung mangutana ka sa kuha, kung naa ba ko'y mabasa, follow up man yun nimo na. Sunod, kabalo naman ka na. Kung ipangutana nimo sa kuha nga si San Pedro Santo Papa, wala man ko'y karapatan mo patuda na kay dili man na ang tema. Ang imong kuan dire karapatan, ang imong kuan dire nga pamatud-an gyud nimo nga si Santo Papa, si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Mr. Moderator, Sige, objection. Okay. 30 minutes out 30 Post time. seconds yung giingon Mr. Moderator, maayo siguro nga magkuhan siguro 30 seconds Mr. Moderator kay murag mula lapas-lapas ang mas grabe. Usara akong kuan bro, usara ako ang akong diri ko sa akong time good. Minutes ra man good bro, minutes ra nga seconds wala ko kuan sa seconds. So kamo nila mag-igo bro, kinahanglan magbana-bana na mahubra siguro, gyud Kini lang si Brad atong anytime timer kay total naaman siya dire. Naaman sa nisulod man siya. Carlo, kira na. Sige. Ako'y time. Ako'y Ikaw timer bro. Oh, sige. Okay, pangutana. Sige. Okay, sunod pangutana. Ay isa isit sang time. Sige na. Okay. Sige. 30 seconds Sige. na, no? 30 Okay. seconds ang tubag. 30 seconds. 30 Sige, seconds. Ang imo ha bro, 30 seconds. ang imo ha bro, ang seconds ra bro. Ang imo seconds ra ako amo oy minutes. Okay. Sige. Sige, pangutana na. Mutana na. Okay. Gitubag nimo bro nga no. Wa ko magpamatuod nga mabasa
sa Biblia. So akong pangutana mauni. Nganong mangita man ka sa mabasa nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma nga matod pa nimo wa man ko magpamatuod sa mabasa sa Biblia. Sumala sa Biblia. Tubag bro. Mangita gid ka na bro kay mao man ay tema. Ang tema bro, akong balik ko na. Pamatud-an nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Ano ang tema? Karon sa pag-present nimo, wala gyud ko nakabasa mismo ikaw na nga ni angkon. Angkon na gani ka nga. Walay mabasa nga si San Pedro Santo Papa sa Roma. Next question. Time na, sige, next question. Next question bro. Sa gigamit nako ba sa Epeso 4:11 dili magyud dito mabasa nga si Kristo si Pedro dili Santo Papa. Ang mabasa dito apostoles, di ba? So akong pangutana mauni. Kay dili man mabasa dito nga si Pedro dili Santo Papa, dili na diay ka mutuo nga si Pedro apostoles. Mutuo ko nga si Pedro Apostoles. Kumbaga, mutuo ko nga si Pedro Apostoles. Tama na, nga si San Pedro Apostoles. Ang akong dili tuhan, ang imong giangkon. Yang kung ba ka nga si San Pedro dili Santo Papa, walay mabasa, sumala sa Biblia. Biblia man. Nga kay wala man kay nabasa, di usawa nimo pagdaogan ng imong tema. Naghimo man kag tema nga kita duha ang negative. Pang negative man gud ang imong tema. Sunod pa utana. Sunod pa utana bro, kanang lisod-lisod pod bro. Friendly raman lagi ni bro. Ito lang sayon nun. Sunod pa utana bro. Kay mutuo man diay ka nga si Pedro Apostoles, unya dili lang ka mutuo nga si Pedro dili Santo Papa kay way mabasa. Asa makadapig anak bro? Si Pedro Apostoles o si Pedro dili Santo Papa? Sa imong tema, wala man kay napamatud-an bro nga si San Pedro dili Santo Papa. Wala man kay mabasa diha. Og moingon ka nga si San Pedro Apostoles, wala man kay problema diha. Og moingon po ka nga si San Pedro dili Santo Papa, na pangutana kay wala man kay nabasa nga si San Pedro dili Santo Papa. Ikaw may affirmative. Pag ko katungod mo pabarog nga Santo Papa ba siya dili kay negative bang ko. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana bro. Sunod na pangutana. Sige. Okay, sunod pangutana bro. Kay wa man kay problema nimo nga si Pedro Apostoles. Ang imo lang yung problemahan kay wa gyud nako papamatud nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. Uyon ka na bro nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma o supak. Subala sa imong tema nga wala nimo pamatud Uyon gud ka na bro, ngano man. Wala man kay nabasa bro nga si San Pedro dili Santo Papa. Bro, sumala sa imong tema ba? Di, mama, tulong bro. Wala bang kay mabasa diha nga si San Pedro dili Santo Papa? Sumala sa mabasa sa Biblia. Tayo, okay. Saan man mo pamatud nga wala man kay mabasa? Time na. Sunod pangutana bro. Okay, time na day. Sinsa na ni sobra din, sobra. Okay ra bro. Sa ato pa bro, buot ba nimo ipasabot bro kay di man mabasa sa Biblia? Dili gyud ay kamuuyon nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. Muuyon ko nga si Pedro Santo Papa sa Roma. Kung ako'y affirmative. Kay kabalo sa na ako na pag-probe. Nga kinigative bang ko. Ang akong gihulat dire nga ipamatuod nimo, ipabarog nimo kay ikaw may affirmative. Ang tema, pamatud-an nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. Sumala sa Biblia, wa ko nabasa. Pero kung ako'y affirmative, sunod na itong debate, ako'y mapamatuod-an. Kapabarog ko ana bro. Sunod pangutana bro. Sige, sunod pangutana bro. Matod pa nimo nga kay wa man ko makapamatuod nga si Pedro dili Santo Papa. So matod pa nimo uyon ka kay wa na ko mapamatud nga si Pedro dili Santo Papa. Pero naa kay
pagpamatuod nga si Pedro Santo Papa. Sunod na kong pangutana. Basin baya o nakasupak ka sa inyuhang doktrina nga niapil man kag pamatuod nga si Pedro dili Santo Papa? Tubag bro. Wala gid ko ni apel bro. Sa doktrina sa Katoliko, si San Pedro Santo Papa, pinakauna nga Santo Papa sa Roma. Pero dili man ako na pwede prove dire kay dili man ko affirmative nya dili man na mao ang tema. Ano bro? Nakasagot ka sa akong punto bro. Dili gid ko supak nga naman. Si San Pedro Santo Papa man namo na. Santo Papa gid sa Roma pero kay dili man lagi ko affirmative. Saan man ako na pag-prove lagi sa imo? Sunod ko utana. May mabasa sa ito. Sunod pangutana bro. Oh. Dili ko affirmative bro, pero nitubag manggod ka nga si Pedro Santo Papa. Yes. Unya. Ako lang kay dukoron diha bro. Kay nitubag man ka. Dapat pa ang Gukod. nitubag nga si Pedro Santo Papa. Dukoron di ka ha. Oo, gukod. Kay dili man ako, wa man ako mapamatud nga si Pedro dili Santo Papa. Nya matod pa nimo, ikaw makapamatuod. Asa man dapit Objection, moderator. Objection, moderator. Okay, objection time. Sige Wala, bro, unsay ang imong akong objection ingon, negative? Ang akong ingon, dili ko magpamatuod kay dili ko affirmative. I-surrender sa niya nga dili sa makalusotana kay ako mo affirmative. Sige, asala mo na to imong objection bro. Oh, Negative. iwasa ang Okay, akong nabak- ang akong ingon, Okay, nabak ka ang akong counter ingon, objection? dili ko makapamatuod ko ana. O ako'y affirmative na di mag affirmative, negative man ko. Sige na bro, Mugawas sige na, mata sa nakuha tema. na ako bro. Oh, Sige, bro. mugawas mata Nya, sa bro. tema. Okay bro, affirmative, doon na kay counter objection o proceed na kag lain pangutana? Pwede mo counter ko Mr. Moderator? Sige, counter. Sige bro, unsay atong counter affirmative? Mo counter ko Mr. Moderator ning tubag manggod siya nga kanang makapamatuod siya nga Santo Papa. Nya ningon ko nga bugukod ko, ingon man siya gukod. Mo tong akong gigukod Mr. Moderator. Pero kay ni object man siya. So gusto lang gyud unta ko makadungog Mr. Moderator ba kay basin daig maka-appeal pud mig tuo nga si San Pedro Santo Papa. So marami kung gusto ka mo tubag pwede ra man good pod. Mo to Mr. Moderator. Sige, ang moderator mo kuan ang moderator no mo decision. Since kay gitubag na ni Bro Amik, obligasyon nimo pagtubag kay imo naman ang natubag, mahinay ka naman na nimo pagtubag, so gigukod lang ka sa iyahang gigukod lang kaniya sa imuhang tubag. Sige padayon bro, affirmative. Sige, Objection bro. Sige. Ang Objection. akong ingon, makapamatuod ko nga si San Pedro Santo Papa kung ako ang affirmative ani nga debate. Ang ako ingon ba, makapamatuod ko bisan ako'y negative. Ang ako ingon ba, makapamatuod ko ana kung ako'y affirmative. Nga kay dili man ko affirmative, di wala ako'y katungod mo pamatuod ana. Ano day, mo din na. Sige, nakuha na ko yung punto bro. Amik. Sige, nakuha na ko yung punto bro Amik. Wala ana di siya bro affirmative nga makapamatuod siya na kung siya ay affirmative. So mao na iyahang tubag. So ang imong unang pangutana, katong imong unang pangutana mahugto niya og wala niya kuana mahugto niya og wala tubaga. kuana kanang imo na to gitubag kay lagi di man siya affirmative. So ana lang bro, ang imong pangutana affirmative wala niya tubaga gumikan kay dili siya affirmative. So proceed na lang taglaing pangutana para ma-resume balik ang time. Dili na pwede mo object Mr. Moderator. Dili lang ay na lang bro kay kuan madugay naman ta bro kay kuan ka mo Question na, next counter ka question. unya mo object na pod siya di ta maghuman. Sige bro, pangutana para ma-resume ang atong time. Sige Mr. Moderator, salamat kayo. Di lang ko mamugos. So, sunod pangutana bro Amik. Ano tubag? Diyan ko nimo nga ang akong tema di mabasa sa Biblia nga si Pedro dili Santo Papa. Sa imong pagsukol sa akoa, hinguyon ka ana nga si Pedro dili Santo Papa o nisupa ka ana? Nisupak gid ko ana bro. Ngano man, mismo ikaw na nag-ingon kaniya. Walay mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Ikaw na mismo nag-ingon. Nga kay wala man gyud ka nagipakita, nagulat gani ko sa imo og naba kay ikapakita nga lain nga version ba kay tol dawaton man ako na.
tima pamatud-an nimo nga nag-ingon nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Na kay ikaw man mismo ni uyon. Natingala gani ko affirmative ka unya, nag-negative ka, nagsige wala ka ni uyon, nagsige kay ingon nga wala. Na-corner ka dire sa akong upan nga pangutana. Time na. Time na. Okay, time na. Ang sa mga tayo, 30 seconds? 30 seconds? Dili, or wala na. 10 minutes? Ang minutes yun, ang minutes. Oh, sige. Ang minutes. Okay. Salamat. So, nahuman na ang inyong 10 minutes no sa pag cross-examine. So, salamat kayo affirmative sa imong nindot nga pangutana ug salamat pod negative sa imong nindot pod nga tubag sa pangutana sa affirmative. So, ani na lang bro. Ari lang ta sa pila man inyong rebuttal, 3 minutes o 5 minutes. 3 to 5. Mao may gisabutan na to ganun. 3 to 5. So, ani lang ta mo 3 minutos na lang. Signal. Mr. Moderator. Okay, 3 na lang. Signal mo, So, signal. sige, kung ano na lang bro. Kisa man ni Brad Giancarlo, ikay mo time sa ilahang 3 Pareha mo minutos. pangalan ani? Oh, ika na lang mo time bro. Bro 3 Giancarlo. minutos. Oh, 3 minutos Sige. na lang, bro. 3 minutos. Tugod ang time kung magkuan. Storya. Oh, rebuttal ha. Sige, rebuttal. Kaya una na, kaya ko may negative. Oh, ang negative sige. yun na. Sige, una bro, amik. Ako balik ko no, mayong gabi tanan. Wala na gyud nakapalusot ang atong kaatbang nga mangutana unta siya nga dili man mabasa di ay dili man day mabasa nga si San Pedro Santo Papa na ba kay mabasa nga Santo Papa wala na siya nga makapalusot kaya ako na madaan gibangilan. Dili man gyud ko affirmative. Ang tema kabalo gyud ko sa tema nga bikilado gyud na dili gyud mao ang tema. Pero kay niingon man si Brad Michael nga siya mo dawat maurag gihapon nga tema nabulasot gud siya ini nga tema nga naman kini nga tema pag moingon gani ka nga pamatud-an ako nga dili Santo Papa may naa gani dili sa tema negative gyud na siya Brad Michael sunod ba para makabalo po ka dapat ang affirmative dili gud mo gamit og word nga dili kay affirmative man ka no siguro wala lang na mabantayan ni Brad Michael may na lang listen po ni sa iya ha bisag unsaon og ligot-ligwat wala gyud mapamatud ang tema daog gyud ta niini nga atong debate ngano man wala man siya makabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma wala gyud mabasa nga nag-ingon nga dili Santo Papa sa Roma wa gyud mabasa nagtuo siguro siya nga alabang na siya niini bisag unsaon niya og lusot-lusot bisan unsaon niya og liwat-liwat kay mismo siya sa akong pag-cross exam ganiha miangkon na gyud nga walay mabasa diha teksto bersikulo sa Biblia nga si San Pedro dili Santo Papa unsaon pa man ni pabarog sa tema nga ang affirmative mauunta ang mo pabarog pero siya na hinuon ninigar wala siya na ikapakita siya na mismo nag-ingon nga dili mabasa diha sa Episo 4:11 nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma gipangutanan nako sa Lucas 19 dili gihapon mabasa diha puro dili sa ato pa kini nga debate gidebate ni Brad Michael ang iyang kaugalingon kini nga debate puro may negative kay kinang tema nga dili Santo Papa pamatud-an nga dili pang negative ang gud ni Brad Michael mao na kini nga tema kita ani nga duha puro ta ani negative mismo ikaw giangko na nimo nga walay mabasa sa Biblia samantala ang tema pamatud-an nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma sumala sa Biblia kadaghan sa imong gikuan dire wa gyud kay nabasa sa ato pa naparot gyud ka ning atong debate Brad Michael ngano man wa man gyud ka nakapamatuod kay ang imong tema kita nga tanan puro negative time na. Time na. Okay, time na. So, Okay, salamat. Okay, salamat bro Amik.
as negative sa imuhang pagnigar sa tima sa affirmative nga pamatud-an niya nga si San Pedro dili unang Santo Papa sa Roma. So ari na ta sa affirmative sa iyang last nga pagpabarog. So sige bro. Affirmative. Sugod ang oras, sugod. Okay, maayong gabi sa tanan. Daghan kay salamat bro Amek, bro Salamat po, bro. Salamat ninyo bro. Giancarlo Irana, akong amigo nga gwapo, butan. So nining kagabion, ang giingon ni bro Amek nga pildi daw ko, daog daw siya. Istorya ra na, mga higala mga kaigsunan. Istorya ra na. Akong gi pamatud-an nga si Pedro dili Santo Papa, kay ang mabasa apostoles gyud lagi. Kunya hinggamit siya bersikulo sa unang Pedro 5:13 nga si Marcos anak ni Pedro. Kung tanaw nimo sa Griego, bro Amek, gitanaw na ko sa Griego, bro Amek. Kung si Pedro Santo Papa paunta, nag-ingon unta nga in Petra papas. Kung Santo Papa pa siya. Pero wa man mag-ingon. Ang giingon dito kay apostolos, dili papas. Oh. So muna nga ang akong tema, kamatod pa ni Bro Amik, parehas mi negative, tagaan na to kanang gamay nga punto. Wa gyud siya makabungkag oy. Kaya nga naman, suma sa kong gingon kaganiha, makabungkag lang siya sa tema kung naa siya mabasa nga Santo Papa. Pero kay wa magin siya mabasa nga Santo Papa in taon, oy. Bisan pag negative siya, pero kung dunay mabasa nga Santo Papa, inigbasa niya adto aw masabot nga sa mga nananaw sa live nga bungkag yun ang tema sa affirmative kung doon na siya gibasa. Nya kay siya wa may mabasa nga Santo Papa, ako wa po ko'y mabasa nga dili Santo Papa, ang mabasa apostoles. Nya wa mo po siya mabasa nga dili apostoles. So mga higalag makaigsunan sa atong mga kahigalaan nga nananaw, kamo na lay sabot kung nidaog ba si Amik. Pero pwede man padaogon na to sa Amik, pero duha ka klases daog. Oh. So, muna nga ang tema, akong gipamatud-an nga si Pedro dili apostoli, dili Santo Papa, kay wa magi mabasa nga dili Santo Papa, ang mabasa apostolis ra man gyud, tinun-an. Time. Apostolis. Okay, time na. Okay, salamat. Salamat. Affirmative. Okay, salamat affirmative og sa ato ang negative. So salamat ninyo bro sa inyong pagsulod diri sa akong live bro. Nya salamat usab ninyo sa inyong pagsalig diri kanako. So Salamat kaning po. mga naa dinhi pwede ra gyud Salamat kayo. sa mga Salamat gawad kayo, mo Mr. mga Moderator. sige Salamat, magawad mo Mr. pangutana Moderator. bro sa mga outsider. Mr. Moderator. Kaning Ah. sa side Michael Otsia ni amanggoy bata Mr. Moderator nga duha pa ka buwan unya maikog ko dire. Sige. Kataningan. Ya. Makuan niya Mr. Moderator. Pero og pwede ra kung musugot ra dire mananghid ko sa balay okay ra? Nga mangutana ang viewers. Malinay mangutana diri ba? Ato ning pasudlon si Kuan. Kinsa may mo Kuan dinhi? Oh. Pila man. Okay ra ko bro, okay ra ang tagbalay bro. Ambot ni bro Amik. Ikaw bro Amik, Unsa ma'am? mo pasulod tag outsider diri? Na tingali na mangutana ninyo ba? Kanang related gyapon sa tema. Related sa tema. Okay, nya pila na may kabuk? 1, 2, 3, 4. Pagkapasulod baka tag usa ni. Ato yung try. Musod man ni unom man ni mo sakto ani unom. Mo ba unom ba ni? Unom ba ang kuan ni? Oh, unom. So atong itry Salamat kayo, kinsa Brad yung Michael ha. Salamat po bro Amik. Way sa payan bro Amik. Pwede mo tano bro. Moderator, Mr. J. Carlo. Oh, Salamat bro. Sige, Bro, kasi may pwede mo mangutana. tana. Kao sa Tagmangga. Sige. Sige, mo apil na ko ha, mo apil na ko tubag kay manaman inyo hang debate. So okay ra. Ay sa Mr. Moderator, kami lang siguro duha. Mo ba? So, Sige. Duha ra sila ra duha. Mo lagi Oh. nya manaman inyo hang debate. So magpasud naman tawag outsider. So ako isip outsider pod sa ay kanang kuan. Kay Pwede na mo magpasud tubag tawag si outsider. J. Carlo. So pwede na ko Nya, mo apil kini po kay si
Kini Depende po ko sino kasi Depende, bro kanin. tanon kay Diyan, kami man patubagon mga po nato bradamig ni. na ang Katoliko ani. Kami mga bradamig nya kamo. Dumag, mo may gamit na. Masamok man Mr. Moderator God. May tong kami ra duha Oh. kay wa nay adresay dito sa amoa. Unang pangutana. Ako yung Ana na mangutana lang. una. So ato sa ni pasudlo ning usa si Bro Ochia, Sonix Ochia. Tigon sa man ni mo bro, Michael. Manghod na nako bro. Dili anay ni bro. Bro, dili ni masamok bro ani ra ni siya bro. Kung dunay Sige. musuod dinhi, kung SDA ang musuod, i-address dayon adto na ipangutana ni Bro Amik ko. Si Bro Amik mo motubag. Yung amig Pero ko kung ako mangutana. i-addressan niya, kung ako yung addresson kang Mangutana sa Carlo, o ako motubag. Mangutana sa ako kang Brad Michael Ochia. Na may mga Ochia sa Biliran, Langgaw dito sa Biliran, bro. Parente to nimo? Mga parinti daw na namo diha bro kay nangsaad pud mi God, nagsaag-saad tungod sa kadaghan na siguro. Mga parinti bro, moy do na ko igagaw nga nakaswito po dito mga parinti ra namo bro. Ah, mga ako na bro, mga 70-20 gapon bro, mga Ochia sa Kabukgayan, Biliran, Biliran province. Amen. Salamat bro sa info bro. Okay. Okay. Sige, kisay mo na. Bro, Giancarlo, i-address imong pangutana asa mo i-address diri ba kang Amik o Ariba nako? Amik. Sige, Ah, sige, sige. Mik, mangutana ko, Mik. Usa ra ni ka Hey, bro. pangutana. Dipindi mo. Dipindi Ah? kung kano sa matagbaw. Mr. Moderator, Mr. Moderator, why limit sa pangutana basin og mosamot ka gabi eh. Dili na ko moderator din niya ay manaman yung di ba? So, wait Duha ra. ka pangutana, duha. Oh, dalalan duha. Depende ni Bro Amik. Okay. Dili na ko Wala moderator kay na, gabi. pwede na ko mo-appeal sa inyong mga Gabi na manggod, gabi. Ah, Sige, gabi pwede naman na God. ko mo-appeal ha. Pwede na ko mo-appeal sa inyong mga Nakasayo-sayo unta taga niya. Nakasayo-sayo unta taga niya. Okay unta kay. Promise mo God. Sige lang kay daga pa matag time, daga pa may ugma. Sige bro. Di Sige, na ako bro. mangutana. Di na ako mangutana kay Pangutana Kaya oy. yatag na lang na, yatag. Sunod na lang ko mangutana. Ah, Ayaw, bro. bro. Sige, bro. Pangluod. Ha? Ang Ayaw, na Hindi mga. akong load. Di na ako mangutana. Ah. Sige, Linuod na. man. Nanload man ka, bro. Ayaw pangluod. Bro Jan. Bitaw, pangutana ron ta ako ni Bro Amik. Kana ang una na kong pangutana ba? Bro, Ah, pangutana nako ang imuhang tema nga gipamatud-an ang imong gisupak nga supak yun nimo ni nga tema. oh, kay negative bang ko. Oh, negative man ka. So kung pangutana diha sa tema dili ba mabasa nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma? Mabasa, oy. Klaro ana nga mabasa. Mabasa man Sumala day. man ko sa Biblia. Oh, Isa, bro. dili pa ko sa Papa, Biblia. bro. Dili pa ko sa Biblia. Akan ihang gipamatud-an. Tema, Baka tema may- sa ko. Magani, Oh. ang tema, klaro kayo dili gyud mabasa. Asa man dili mabasa? Ana, sumala sa Biblia dili mabasa. Wa man ko Para di, mangutana bro. sa Biblia, mangutana sa ko dire sa tema. Lagi, So, bro. kaya mo magisupak na Isa, bread isa, isa, Amik. isa. Isa, bro. Okay. Ang imong pangutana putol. Nag-ingon na gud ka nga, mangutana ko sa tema. Tema gani, apilon gani mo Biblia kay sulod man na sa tema og mayon ta ka mangutana ko mek sa putol nga tema. Taon ta to. Tema sa ko, wa sa ko sa Biblia. Dire sa ko Biblia ron mangutana. Sunod na akong Tema pangutana gani, Biblia na. ingon ba ka sa tema, mangutana ko sa tema. So, akong pangutana ba dili ba mabasa ingkan mabasa? Dili mabasa, bro. Klaro, dili mabasa. Pamatud-an nga Ingon ang na kaganiha nga mabasa, klaro adto. mabasa gani nga dili mabasa sa Biblia. Hasa may Ayaw sakto, mabasa ba? dili mabasa o mabasa? Nga dili Ang Santo tema Papa si nag-ingon, Pedro. tubag ko bro ha. Ang tema nag-ingon pamatud-an nga si San Pedro dili Santo Papa sa Biblia. Klaro man na bro. Sumala sa Biblia. Ayaw ang tema. sa tema Sa pa tema ko, man ako gud ka pangutana nangutana. lagi. Ang akong pangutana sa tema ba imong gitubag mabasa. Kay mabasa Oo, man di ay. sa tema lagi. Ano ba? Wa ko mangutana Biblia, diri ra ko sa Biblia. Tema Sumuyon na, ka o, bro sige. nga ha?
Okay, saan po na? Oh. So mo yun ka nga ang unang Pedro 1 bersikulo 1 apostoles si Pedro usa ka apostoles. Ug dili Santo Papa. Wala po yung mabasa de, dili Santo Papa, bro. Mabasa de, Apostoles. Mo yun ka dili. Uyon ko nga Santo Papa siya, bro. Mayo. I mean, dili, mayo. Uyon ko nga Apostoles siya. Mo yun naman day ka di ay. Dili. Sipya to. Sipya to. Uyon ko nga Apostoles siya. Oh. Yun na papa. Yun naman. Si Pietro lang siya. Uyon ko nga Apostoles siya, bro. Oh. Tinuod man na. Sunod pangutana, bro. So mo yun man day ka. Ay di na. Mora to duhara. Mora to. Ihatag mo na kay Last madugay to, pangutana. madugay. Mora to. Mora to. Uyon lagi ko nga si San Pedro Apostoles. Bro. Pero wala man gud mag-ingon ang unong Pedro 1 nga si San Pedro dili Santo Papa. Michael Wala Chia, mo mag-ingon. nakapangutan na bro, Michael Chia ba? Nakapangutan na sa imo. Humana si Giancarlo, bro. Mana. Oh, mana siya? Sige bro. Giancarlo Badinas. Wait, sige bro. G ko G, dili ko Jan, G. Sorry. Carlo. Sige. So bro, niingon manggug ka bro no sa imong tema nga si San Pedro dili unang Santo Papa. So kini nga tema gud. Unang bro. Dili Wala una, bro, wala una. Wala day, wala mabasa. Oh, wala una. So Wala una. mato pa nimo bro nga si San Pedro dili Santo Papa. Ni anak man ka sa imong tema dili Santo Papa si Pedro. Akong basahon ay akong kuanon bro, akong kutloon ning unang Pedro 5:13. Nag-ingon man gud si San Pedro bro, si San Pedro man gyud ang kaingon ani kay iyaha man ng sulat. Niingon man siya nga si Marcos nga iyahang anak. So giangkon gyud ni San Pedro nga si Marcos iyang anak. Ang akong pangutana bro, kay anak man niya si Marcos. Pangutana, kinsa ang papa ni Marcos? Tubag bro. Tubag ha. Sa Greek bro, mudagan ta sa Grego. Awa ko mangutan na Grego bro. Bro, paminaw bro. Bro, wa ko mangutan na Grego bro. Bro, wa ko mangutan na Grego bro. Kung tubag, di ka kabot sa kung tubag bro. Dili, wala man ko mag-uutang. Ako lang bro, ba nga musubay ka sa pangutana kay wa man ko mogamit og Grego. Ang akong pangutana nimo binisaya man ni. So, Oh, sige. ang akong pangutana nimo, okay, usbon na akong pangutana ha. So, Sige. wala ta. Unang Pedro 5:13 sa maayong balita Biblia. Nag-ingon dinhi. Si San Pedro nag-ingon nga si Marcos akong anak. Ani angkon gyud ha si San Pedro nga iyang anak si Marcos. Ang akong pangutana kay anak man niya si Marcos. Pangutana, kinsa man ang papa ni Marcos? Tubag bro. Huwag mabasa diha nga si Pedro, papa ni Marco. Paminaw. Huwag mabasa diha oh. Imo ra pod nang angkon-angkon. Imo lang nagisabot ba? Pero bro, inani bro. Dili magbasabot nga kung nahimo siyang amahan, nahimo ng Santo Papa. Kay ako papa naman ko, di man ko Santo Papa sa akong mga anak. Di ba? So wa na siya bro magpasabot nga kung siya ay nahimong amahan kay anak niya si Marcos nahimo na Santo Papa. O wa man ko'y mabasa diya bro nga Santo Papa na siya sa dihang nahimo siyang amahan. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana, kinsa man ang anak ni San Pedro bro sa pagtuo? Sumala sa unang Pedro 5:13. Kinsa man ang anak ni San Pedro sa pagtuo? Diha bro sa pagtuo wa may giingon pro diha bro nga anak sa pagtuo ni Marcos. Kung mabasa Giingon nako. na ko diha, Kung mabasa anak nako sa bro. pagtuo. Ha? Oh, kung mabasa nako anak sa pagtuo niya. Diha sa 5:13. Oh, kung mabasa nako, ang kuno nimo nga namaka ka. Testing daw basa bro. Dili Tanaw na dito to. sa ang kunon ba nimo nga namaka ka kung mabasa nako nga san ba, anak sa pagtuo. Sa ubang No version challenge Biblia. question lagi, no challenge question. Sige lang. Oh, pwede ko na to Yan. bro eh. Sige, biyaan lang bro. Biyaan lang tika anak bro. Diri bro Ayaw sa bro, Isaias. bro, kung mo pumbiyaan. Dili bro, biyaan tika anak nga pangutana. Ani lang to, ari lang ko sa Isaias. Sige, bro. Isaias 22, 21, 22. Nag-ingon man diri bro sa Isaias bro. Nga ang paghatagang 22 sayaw. bro. Ay sa bro, Oh, 22 sila. Isaias 22, 21, 22. 21, 22. Okay bro.
Nagingon man dito bro, ako na lang diretsoon, ang paghatagan sa Yahweh, paghatawgon og amahan. Nagingon dito ang paghatagan sa Yahweh, paghatawgon og amahan. Ang akong pangutana, kinsa may gihatagan sa Yahweh base sa San Mateo 16:19? Si San Pedro o dili si San Pedro? Tubag bro. Ang imong premise sa Isaias bro, wa magkadimao nga imong gi-connect sa design. Ayaw komentaryohi bro. Ayaw komentaryohi. Tubaga ang pangutana. Imo man gi-komentaryohan. Aningon man ka nga wa magkahaom. Komentaryo man na. Ang akong pangutana nimo bro, kinsay gihatagan sa Yahweh sumala sa San Mateo 16:19. Kana ra tubaga ko kinsang tawana gihatagan sa Yahweh. Tubag. Sa 16 ang ginagamit magud ka bro og 22, 21, 22. O premise gani paminaw. Ang imong premise bro dili haom. Ayaw lagi komentaryo. Ayaw lagi komentaryo akong premise. Paminaw bro, ayaw. Di ana man kag ayaw ningon man kag dili haom. Ayaw komentaryo ang ako ang premise. Ang akong pangutana nimo, di ang paminaw sa bro. Ang akong pangutana nimo kinsang tawhana ang gihatagan sa Yahweh diha sa San Mateo 16:19. Tugani ko kinsang tawhana ang gihatagan sa Yahweh. Okay, tubag bro ha, tubag ha. Before ko mo ngadto sa 16-18 bro, ang imo laging premise, dili lagi nimo masumpay sa 16-18 kay sa 22 David magani. Unya pag-abot sa 16-19 si Pedro. So, ang imong premise bro wa mamao. So tarong ang premise. Sige bro. Sunod pangutana. Sige bro. Sa San Mateo 16:19, ang gihatagan sa Yahweh kinsa man? Si San Pedro dili. Tubag. Ang gitagaan sa Yahweh bro, sa litra por litra diha bro, si Pedro. Pero sumpay bro ha. Pero imo man ang gikinatulik ko pagsabot bro. Natural kay Katoliko man ko. Pero Adventista nga pagsabot bro, lahi ang pagsabot namo og sa Biblia kay wa magpasabot nga kung gitagaan og Yahweh nahimo din sa tupapa dili paras ninyo. Sunod pangutana bro. Okay, kani angko naman ka bro nga si San Pedro ang gihatagan sa Yahweh diha sa San Mateo 16:19. Pangutana bro, balikan ti ka sa Isaias 22. Ang paghatagan sa Yahweh mahimong amahan o dili mahimong amahan? Tubag. Tubag bro. Diri sa 16-18 bro, wag yun mahimong amahan bro. Dili, nitubag na baya ka ana. Okay na ta ana nga si San Pedro ang gihatagan Yahweh. Diba? Nagkasinabot na tana. Wala magingon bro nga amahan. Kayo wala pa ko mangutana himo bang amahan. Ang akong pangutana nimo, kinsa ang gihatagan sa Yahweh San Mateo 16:19. Ni angko naman ka San Pedro. So balikan ti ka diri sa Isaias. Sa Isaias 22, 21, 22. Ang paghatagan sa Yahweh mahimong amahan o dili mahimong amahan? Tubag bro. Mahimong amahan dili mahimong amahan. Tubag ha atong tubagon na. Tubag ha. 22 bro, wag gyud kay mabasa nga mahimong amahan. Ayaw lagi komentaryo lagi. Ang akong pangutana nimo, komentaryo nagtubag ko. Mahimo bang amahan? Dito baga, mahimo bang amahan ang paghatagan sa Yahweh sa Isaias 22? Mahimong amahan o dili mahimong amahan? Dili mabasa mahimong amahan kay way mabasa nako. Diri sa Biblia nako bro, basaha. Diri sa Biblia nako bro. Mabasa nako. Okay, basaha bro sa Bugna version. Ayaw pamili og versions Biblia. Basta ang punto na to, basahon na to sa Biblia. Mao may atong gigamit bro. Bro, may atong gigamit. Wala man ko moingon nimo nga basahon na to sa imong gigamit. Ang punto na to diri, basahon na to sa Biblia. Dili kay diha sa imong gigamit, basahon na to sa Biblia. Okay. Karon bro. Sige. Isa bro, wa pa ko mahu magtubag. Sige. Okay. Akong tubag mauni. Sa 22 diri nga version way mabasa nga mahimong amahan diri sa 22. Kung doon na may mabasa diyang amahan pod bro sa imong version, wa po na magpasabot mahimong Santo Papa. Uy, ayaw himo ang Katoliko nga pagsabot. Karon, ang akong pangutanan nimo bro, tubaga direktamente, muuyon ka ba diha sa Isaias 22, 21, 22 nga ang paghatagan sa Yahweh, paghatawgon og amahan. Uyon ko ana, yes or no? Why problema bo sa mabasa nga mahimong amahan pero wa magpasabot nga Santo Papa. Salamat. Wa may magpasabot nga mahimong Santo Papa. Salamat. Sige. So karon, kay niuyo naman ka nga walay problema
nga tawgon og amahan. Dira ha? Karon, kanus aman siya tawgon og amahan kanang mahatagan og yawi o kanang dili pa mahatag og yawi, tubag. Tubag bro, ang dinhi bro, wa pa gyud ni matagaig. Tubag Yawi, tubag bro, ba? hindi Ayaw, ay lagi Tubag, komentaryo. Tubag ang pangutana ba? Bro. Kanus aman siya tawgon og amahan kanang mahatagan Bro, sa yawi o kanang dili pa hatagan sa yawi. Nagtubag na ko, paminaw sa tubag. O diretso Ay, og tubag. pagsapaw. Sige. Mo gani paminaw sa. Ako tubag ha. Dinhi sa 22, 21, ang imong kong pangutana kung kanus aman mahimong amahan sa mahatagan nag yawi o sa di pa mahatagan. Dinhi sa 22, wa pa man ni tagai kay didto man ka sa 19 sa Mateo. Ay, So isa- nato bro. Ang akong pangutana nimo bro, ang akong pangutana nimo diha sa Isayas 22, 21, 22. Ang paghatagan sa yawi pagatawgon og amahan. Nya karon iuyon na kaana. Di ba? Karon kay kanang imong pag-uyon bro nga paghatagan sa yawi tawgog amahan, imo nang supakon ang imong pag-uyon o dili na nimo supakon imong pag-uyon? Tubagon ako bro. Ang mabasa sa Biblia dinis Supakon ba 21. nimo o dili? Kabaga ba supakon ba nimo og dili ang imong giuyunan nga paghatagan og yawi tawgog amahan? Imo ba nang supakon imong giuyunan o dili nimo supakon imong giuyunan? Tubag. Tubag. Uyunan ako ang akong tubag pero supakon ako imong pagsabot. Kay nga naman Salamat. ang imong pagsabot manggod ikinatulik ko nimo bisag di mabasa sa Biblia. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana bro, kay niuyo naman ka sa imuhang gitubag nga ang paghatagan sa yawi tawgon og amahan. Balikan ti ka San Mateo 16:19. Ang gihatagan sa yawi si San Pedro man. Diba ni uyon ka na ha San Pedro man. Sumuuyon ka sa gisgutan diha ni Isayas nga tawgon og amahan. Uyon ka sa gisulti ni Isayas nga tawgon og amahan. Yes or no? Uyon ko sa Isayas bro nga si Kristo Okay. bot pasabot pero ang sa Mateo 16:18 si Pedro man pud ni. Salamat. So ang imong premise bro, paminaw sa wa pa ko naghuman. Ang dito man kod sa 22, 21 ug 22 sa balay ni Judas si Kristo ang bot pasabot adto. Ang dinhi sa 16, 19 si Pedro man pod. Oo. So mo nang wa magkadimao ang imong premise ug ang imong gipangutanang bersikulo bro. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana, matud pa nimo wa magkadimao. Ang pangutana, si Isayas nga nagsulti ato nga tawgog amahan ang paghatagan si Yahweh. Wa ba di magkadimao si Isayas? Tubag is or no? Si Isayas sakto bro kay ang Okay. tumong ni Isayas paminaw sa. Si Isayas bro sakto kay ang iyang tumong si Kristo. Pero ang imong bot pasabot di si Pedro man. So ikaw mo nasayop bro, dili si Isayas, dili pud ako. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana, matud pa nimo ako mo'y nasayop. Pangutana, kanang imong itubag nga ako mo'y sayop. Unsa may imong ebidensya nga ako mo'y sayop? Tubag. Sa imong pagsulti-sulti diha bro nga wa magkadimao. Mao na akong ebidensya nga sayop ka kakong nadunggan sa akong Ay, sa akong dunggan. Imo ra din ang panabot, wa di kay ebidensyang gibasa nga ako nasayop. Tubag. Nakabungog man ko bro, di man gud kinahanglan mabasa kay wa man masuwat ang imong gisulti bro. Salamat. Salamat po, gangkon ka nga sayop ka bro. Sunod pangutana bro. Okay, sunod pangutana bro. Pila ni ko Ingon ka. bro. Sige, ang mangutana ba ka bro? Sige, Mangutana ba ka? Sige bro. So imo Sige, pangutanon, imo ka pangutanon? Sige bro, pangutana pa bro. Ganahan ko ni muda. Amigo ta ha. Ligo ta. Okay. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Basin pag napailay mong utana bro, ngadto sa kang amik orana. Napa si Bro Amik diri? Napa si Bro Amik? Na ba bro, mudawat pa kog duha ka pangutana bro. Nya, human maot na dayon ko. Sige bro. Si Bro Amik na pod. Kay Presilda. Sige, pangutan na ka bro, Ami. Salamat bro. Jay sa pangutana bro ha. Salamat bro. Salamat. Salamat sa imong tubag bro. Salamat bro. Kanang bro. kuan way labot si corazon bro ha. Sige bro. Sige, basig napailay mga utana diha bro. Ngadto kang Ano amik bro, po. ako nimo bro, basig mangutana sa sakwa bro. Pangutana bro. Ako'y mangutana. Basig na pa diha kay kuwa di dire. Si Uchiya tigon sa mo ni bro, si Sunix bro, Uchiya man sa niyo. Uchiya. Manghod na nako bro. Mao di pariha mog tingog. Parihan ni bro. Mangutana na ko. Isa na Sige. Kinsa man ang mangutana? Ako'y mangutana. Si Sonex Uchiha Wilson. Sige bro. Das Sa tingog bro Wilson.
Sige. Sige bro, Sa Wilson. inyong tema nga gidebatihan bro, nagisgot nga si San Pedro dili sa tupapa sa Roma. Di ba? Sumala sa Biblia bro. Lay O sumpay. sumalas Biblia. Nya sa akong nahibaw-an nga baruganan sa Katoliko nga pagtuo nga unang Santo Papa si Pedro, di ba? Yes. Okay, Salamat yes. bro, kay bawo ka na. Kay bawo ka na. Pangutana. Kay supag man ka sa tema nga dili unang Santo Papa si Pedro. Walay Pinsan din walay unang unang Santo Santo Papa bro. Walay unang Santo Papa. Why mo na unang? Dili pamina sa bro Amek, pamina bro Amek. Nasaag. Ang pangutana nako gi-confirm na nimo nga sa pagtuong Katoliko si Pedro unang Santo Papa ni yes na ka. Yes, Karon, unang Santo Papa na bro, pero ay mo Oh. pangutana bro, wala man sa tema bro, kanang unang wala. adi ako ron nagiapas akong pangutana, ay pagbuot sa pangutana. Akong pangutana mo Ayaw isunda. po pagbuot sa tubag bro. Ha? Ayaw po pagbuot sa tubag. Bro Amik, tubag ka lang siguro kay kan Carlo Badinas bitaw gipantubag man ako tanan. Wa magyud ko mo. O gani, mo tubag lagi ko basta kay inline sa tema. Di, Mahibaw ang lubon ba? gitubag man na ni Bro Amik Oh. nga dili siya magbuot sa tubag ni Amik. O mo man gitubag man ang Bro Amik dili siya magbuot sa tubag. Mo gani. Sige na. Ang Pangutana. pangutana bro, walay unang. Walay unang ang sa tema ba, walay pamatudan nga unang, dili unang, walay. Wala na siya. Lingo, bore di bate. Pangutana na bro. Sige. Wala Tama, na Bro Wilson. Bro Wilson, pangutana na. Kung ano, tatay? Bro Wilson? Nawala si Bro Wilson, nawala. Karon lang lahi na pod, lahi na pod. Kana nawa. Oh, nanas. Naara man di diha. Kusgay mong tingog. Mahinoon koy kuana ni. Hello. Kanang kauban nimo diha sa sulod bro, Bro Michael, wasi gusto na mga tana. Oh, isunod ako kang Sonix, bro. Hello. Ikaw. Sige bro. Asa nimo i-address bro Sonix? Bro, asa nimo i-address imong pangutana? Diri nako o kang Bro Amik? Ka Bro Amek. Sige Bro Amik. Sige bro. Oh, ang pangutana nako mao ni. Sa pagtuo nga Katoliko si Pedro unang Santo Papa sakto sayop. Sayop siya, sayop siya. Sakto siya bro, pero wala man na sa tema bro, ang unang Santo Wa ko Papa. mangutana bahin sa tema, pero in connection ni siya sa tema. Tubaga lang. Wala. Daan ako nag-ingon bro, nga dili ko motubag basta dili inline sa tema. Sorry good kayo bro. Sorry good Dili kayo. mo kaya tubagon ang pangutana. Kaya tubagon, pero daan naman ko nakaingon nga ang mangutana sunod sa kaya tema. nimong tubagon. Oh, basta na sa Kunya tema karon bro. Di ka mo tubag. Karon di Kaya man basta mo nasa tubagon, tema. Kaya man kaha. Basta kaya na sa tema bro. Murag Mao gani. dili man siro kadungog bro. Kadungog ka? Mao gani ang pangutana kaya maghani mo tubagon. Kaya Pero tubagon di man basta tubagon. inline sa tema. Kay mao man ang akong gi-promise. Bro Amik, Tubag Bro ko sa Amik, pangutana inline sa tema. Bro Amik. Mek, si J. Carlo Badinas bitaw wa sa tema ako bang gipangtubag ang pangutana. Tistingi lang Bro, kung dili man tubag. sa apil sa debate bro. Bisan pag magunsa siya kay dili man sa apil sa atong debate. Wag. Mao gani si Wilson di man pud apil. Kung dito sa si Wilson dito sa mangutana kung wala kung dili inline sa tema dito sa mangutana kang G. Carlo. Oh, wala naman sige na lang. Ato na lang usbon ano ba? Eh basta kay sunod sa tema motubag gid ko. Sa baralbal. Okay, Bro Amek. Ah, Usbon na lang ako pangutana sa tema. sige. O, sumala sa tema nga inyong gidibatihan. Nakahibaw ba ka nga ang mabasa sa tema nga inyong gidibatihan nga si San Pedro dili Santo Papa? Yes or no? Categorical. Yes, mabasa, dili mabasa, sumala sa Biblia. Dili Kaya nga mabasa. pangutana, nahibaw ba ka Nahibalo lagi. Yes, nagis na gani ko. nga ang tema Yes. nga inyong gidibatihan Yes, dili lagi, Santo yes. Papa sa Roma? Si Pedro. Yes. Yes, Okay. sumala sa Biblia. Okay, kay yes man ka nga dili Santo Papa si Pedro sa Roma. Sumala sa Biblia. Sa tema. O ay sa O, sumala sa Biblia. Ay, like, Sumala sa kabalaka. Biblia, bro. Ay sa pagpiait. Ay, kabalaka, dili. kasundan lagi di Putol ka. yung tana. Mo Putol. ni di ka bahin sa Biblia. Ay kabalaka ay sa piait kay ni premise man ko. Sige, sige. Hilak. Okay kay ni
ni yes man ka nga sumala sa tima mabasa ang mabasa dili Santo Papa sa Roma si Pedro. Karon ni gamit og bersikulo si Brother Michael agig ebidensya nga apostolis ang mabasa. Ang pangutana, sa dihang apostolis ang mabasa, doon na basab kay mabasa nga Santo Papa si Pedro. Unsa nga version? Unsa nga verse? Di ba? Sa gigamit nga teksto ganina sa Episo 4:11, sa Ah, diyang okay. mabasa nga apostolis ang gasa sa Ginoo. Nadungog nimo? Ah, Sa dihang nadungog nimo nga ang nabasa apostolis ang gasa nga ihatag sa Ginoo. Ang pangutana, na ba kay nabasa nga Santo Papa apil sa gasa? Yes or no? wala gyud mabasa bro kay negative bang ko Okay. bro. Dili gyud ko magapatuod na bro. Okay. Ay sa wala pa naman. Ay sa man nimo karon nga wa koy mabasa nga gasa. Ay sa pagkisi-kisi bro. nga ang Santo Bro, wala pa ko Papa. naman pagtubag. Ay sa pagkisi-kisi. Walay mabasa kay dili man ako mo affirmative. Negative bang ko. Oh, Okay. Sige, ang karon. mabasa diya apostoles. Tinuod na Okay. niya walay mabasa nga Santo Papa. Tinuod man walay mabasa nga Santo Papa. Wala man sa ko ang burden of proof kay negative Okay, lagi ko. karon, pangutana. Dili man ko Oh, affirmative. Sundan Ah. ka na. Kay matod Sige, pa sundan nimo, punta ka. walay mabasa sa Episo 4:11 nga Santo Papa. Kay dili ka kanang affirmative. Ang pangutana, kung ikaw mo'y affirmative, naa na day kay mabasa? Yes or no? Naay mabasa pero dili na ako i-prove sumala sa Biblia. Dili. Sumala Ang sa Biblia og referensya. ang Ano man? pangutana, Ay sa. Sa malagsikisi man ka. Naay mabasa. Naay mabasa sumala sa Biblia og referensya. Kay og maingon lang ko nga naay mabasa sumala sa Biblia. Dili na ko na pwede pamatud-an kay dili man may Bible alone. So maligsa na ako ang among doktrina. Kung Okay, maingon ko, pangutana. pamatud-an ako, sa mapanuman. Moingon ko sa akong tema as affirmative, pamatud-an ako nga si San Pedro, Santo Papa sa Roma, nga Biblia ra, dili pwede. Paul na ko ana. Kaya naman, dili pagtulunan sa Catholic Church nga Bible alone. Sunod pangutana. So pangutana, giangko naman nimo ganina nga dili lang kamo pamatuod nga Santo Papa sa Roma si Apostol Pedro tungod kay dili mo ikay affirmative. Ang Yes. pangutana, kung ikay affirmative diha sa Episo 4:11 mabasa na di ay? Yes or no? Mabasa lagi og ako'y affirmative. Okay. Ngano man? Mabasa man ka sa Kay Episo 4:11. Wala pa mga Particular ha? Teksto ha? Episo wala pa 4:11? wala pa ko nahuman. Og ako'y mag-affirmative, mabasa gyud nako na ngano man. Mugamit man ko referensya. Kay og musang atra ko diha, mugapos ra ko sa Biblia. Dili pwede. Ngano man maligsan namo ang among doktrina nga dili may Bible alone. Mahimo naman ko nga Bible alone ana. Okay, sunod. Sunod pangutana bro. Okay. Giangko na nimo. Karon, ang akong pangutana particular sa Episo 4:11 nga matod nimo nga kung ikay affirmative mabasa na nimo. Unya ipangutana Yes. nako at particular sa Episo 4:11. Kung ikay affirmative mabasa na di ay sa Episo 4:11 nga sa Papa sa Roma Pedro. Yes or no? Mabasa lagi bro. Mabasa sige. lagi ngano man. Mugamit man kog referensya. Kay dili lagi ko nimo pwede ay bro. Dili lagi ko nimo pwede ihikot nga mabasa diya sa Episo kay kanang Episo 4:11 Biblia man na. Dili ko nimo pwede ihikot diya sa Biblia sa Episo 4:11 kay dili man may Bible alone. Ug ako'y magpamatuod, dili man kay mogamit ra ko sa ka bersikulo. Okay, sundan ka. Sige, sundan ka. Kanang bersikulo ay sa kanang bersikulo nga imong gigamit para man na sa inyo ha. Sa affirmative side man na. Ako'y mag-affirmative, dili man kumugamit ang nga bersikulo. Sige, Sunod pangutana. sundan ka basta kay iangko lang ka nga dili mabasa sa particular sa Episo 4:11 sa Papa sa Roma. Nag-ingon ko Ay, mabasa magamit bro, ang referensya. nag-ingon ko mabasa. Mo lagi mabasa pero adto sa referensya dili sa Episo 4:11. Yes, ngano man. Ay sa mutubag sa ko kay nangutan naman ka. Oh. Dili lagi ko nimo mahiktan anang Episo 4:11 kay dili may Bible alone. Ug magpamatuod ko nga si San Pedro Santo Papa sa Roma nya mogamit ko Episo 4:11 or Biblia ra, dili na pwede. Ngano man?
makasabaan ko ana sa mong makasabaan ako ana sa mong presidente sa CCM nga mo gamit ko mapamatuod ko Biblia ra nga wala man may nagpamatuod og Biblia dili man may Bible alone. Sige. Dili ko na siya pwede bro. Nga naman musunod man ta sa naman tay labaw. Okay, sundan ti ka. Okay. Sundan ti ka ng imong argumento nga di ka mo gamit, di ka Bible alone. Sige, sundan ti ka sa to pa, magsalig ka sa referensya, pangutana. Oh. Mo gamit ng katag referensya. Gamitan ti kag referensya. Oh. Matod pa ni Justin Martyr. Isa bro. Ay sa Ayaw sa gamit. referensya ay reklamo. Ayaw sa gamit og referensya kaya among gidebatehan Biblia ra man. Di na mahintog paggamit og referensya ngayon ka magagamit Ayaw sa paggamit. referensya kadi ka Bible alone. Ug ako lagi affirmative di. Negative man ko dili ko affirmative. Ako yung mutubag na bro. Isa. Bro Mick. Bro Mick. Gamit. Ako yung mutubag na bro kung gamitan ka niya referensya bro. Ako yung mutubag na bro. Apel bro. Dili. Kaya kay giad ingon ka nga ang i-address atos pangutana ngadtos mo tubag. Ngano di man ko nimo papilon nga ako maning live. Ako address eh kasi siya may nagdebate. Dili lagi ka pwede. Dili lagi ka pwede mo gamit og referensya kaya among gidebatehan Biblia ra. Bro Carlo. Negative man ko. Bro Carlo. Iyaha man ang girason nga dili siya pwede mo prove kung way referensya karon gamitan ako og referensya ayo pagtubag kay siya ni promise ana nga gamit siya referensya. Dili lagi gyapon ako na unuran imong pangutana bro Wilson. Di lagi sa mutubag Wilson. ana. Di lagi sa mutubag lagi anang referensya. Bro Wilson, dili lagi na ako na unuran imong pangutana ngano man dili man ko affirmative gud sa debate nya wala na ko maplastar ang ako ang mga referensya nya. Negative man ko. Ako lang pangutana bro. Bro Wilson. Hello. Hello ninyo tanan. Para ka bro. Papangutana si Bro Wilson as Bro Mick. affirmative. As affirmative Bro Mick. bali mo stand siya Bro ba murag si Michael siya. Ano Mick. ba? Kani. Bro J. Badamik. Ha. Niingon Bro naman Mick, ka Bro J. Badamik. Napa mo diha? Badamik. Isa Napa, man. bro, napa? Isa Isa man eh. Isa Sonic. Isa. Sonic, isa ha. Okay. Isa. Murag mulaom naman gabi unya di magkahusay kay di man motubag si Amik kung way referensya Oy, unya nitubag. kung nato referensya di Nitubag pud ko, eh. ano na siguro ano sa paminaw sa bro Nitubag Ako ko na lang. wala lang kakaangay siguro sa kung tubag. ay sa paminaw sa bro kanang friendly man ni bro di man ni kontrahay Di ba na yun manggod ka? Di nangomentaryo manggod ka nga wala kung nitubag nga. Sige na nga tubag dire. ay sa lagi paminaw sa ba Ay sa paminaw sa sala na. ano ba tining ato na lang siguro tapuson bro kay di ay bata na mo dire bro nga usap lang kabuan Sige bro. Sige bro. Salamat bro. Okay na bro. oo nya Sige sige. kining maglahi na lang po siguro og tima og kasinabot inami ko hala tahawa tay kuanay so bro J bro J salamat kayo bro J nya salamat bro Amik sa tanan natong viewers salamat Okay, kayo salamat bro. Yeah. Salamat bro. Muna Salamat siguro, Mick. bro. Sige. So next Uchiya sa imong Magawas na mo. pangutana sa imong time. okay Sige, manggawas na mo, bro. oh magawas na Bro, siguro ko manggawas bro mo sa So manggawas mo sa akong live. Alas Magawas na 10. Alas 10 na ba di? sige bro Sige. salamat kayo God bless Kumano po na tanan. nato ni kay Kumano na Sige, nato ni ako kay ang mga itiwas. viewers nagsige nagpaabot kanus ama ni mahuman kay i-download na mo sa YouTube. Bro siyempre yan Sige, sige. Hindi naman tayo nagbuntagay. oh di mo koy bata na Sige, bro Bro Mick, i-refresh na to. Ang pangutana. Basig malimot ka ba? Asa man? Oh. mo quit na mi Yan ha ko na nimo ganina Brad Amik. Sige Nga sige. dili ka mo pabarog kay dili ikay affirmative. Oh. Dili pug ka Bible alone. Inyong organan. Karon kay di man ka Bible alone, uyon ka mo gamit ko og referensya. Uyon ka pero sa sulod na nato nga debate magdebate ta dili karon kay sa debate mo karon wala man may referensya. Wala gaya kay mga referensya dire. Ako lang gigukod imong mga rason ganina ba? Ingon mo ka Ayaw ba? Kung ayaw na dili- lagi bro. kung mo Bro, gamit ayaw og na paningkamot referensya, pagukod dili bro. ka mo debate. Isa. Karon kay Ayaw na paningkamot pagukod bro. Kay ako dili ko magpagukod bro. Tubagon tikag Lagi. referensya. Ayaw na paningkamot nga magukod ka sa ako. Kaya ako dili gyud ko magpagukod bisan pag magkaunsa-unsang kahitabo sa kalibutan bro. Di ka Manang ayaw magpagukod na lang pero yung pagpumugos. nagugdan man. Lapiin pa gali.
Ug mugukod ka sa sa Brad Amik. ug mugukod ka sa ako bro, di gyud ko magpagukod bisan pag ibala sa kanyon, di gyud ko magpagukod. Di kukuron ko na Sorry na lang yun. Dili literal nga kay kukuron kay og kukuron ti ka. Ako Mao tubag, gani anak, bisan bro. pag bisan pa lagi sa Bro, Amik. pangutana. Bro, Amik. Bisan pa sa pangutana. Mudawat ko sa Ako pangutana tubag, nimo bro, kung inline sa tema. Di ba? Bro Amik. Bro Amik, Ah. sulayan akong Ah. tubag iyang pangutana, Bro Amik. Sulayan akong tubag. Tingali kaya ra nako mutubag sa iyang pangutana. Bro Sonic. Ah, dili man siya Sige, bro. musugot sa imuha lagi. Di. Ane, paminaw, Bro Amik. Paminaw, Bro Amik. Di lagi pagukod Ah. lagi Bro Amik. I-confirm sa Bro Di mo man Amik, gyud pwede nimo pagsun- kaya tubagon. Kaya Dili ari lagi ko Brad Carlo. magpagukod lagi. Brad Carlo, Brad Amik. I-confirm mo Ah. sa kadi nimo kaya tubagon ni Brad Sonex kay ari ko ni Carlo Montana. Itubag na gani ka nako nga dili lagi ko mutubag sa imong pangutana nga naay referensya kay dili na inline sa tema. Daan na ba ko naging ganiha dapat dili gani ko Inline pangutana sa nako tema. duhara. Ay naunsa ni gamit. Wala lagi na inline sa tema imong pangutana. Dili ka nako tubagon. Gisultihan na ka nako bro. Ambot lang yun ngano nga di magyo ka kasabot. Dili lagi ko magpagukod. Paminaw sa niingon na kaganina, imo nang giangkon nga dili ka Bible alone kay mo gamit kag referensya kay hadlok ka nga madaot sa Katolikong simbahan sa inyong pagtulunan. Karon sa to ba naa diha ang essence nga magpagamit kag referensya, standard reference ang gamiton. Karon nganong mo Mao gani, mo gamit lagi sa tema pero wala man ta magdebate. Wala man tay tema nga giplastaran. So ang akong buti pasabot kay gusto man ka mangutana. ano sila si Pag Michael inline kanina sa- og si i-inline ang imong pangutana diha sa tema. Carlo nga wa man. Kita na pud. Kang Brad G. Carlo man sa nangutana, si G. Carlo walay apil sa debate, moderator ra siya. So bisan pa magunsa ilang pangutana, wala gyud siya rules gyud diha. Sige, i-confirm sa nga di ka motubag sa akong pangutana bahin sa Unsay di mo tubag, nitubag naman gud ko. Ang akong tubag, dili lagi ko motubag sa imong pangutana nga mogamit og referensya kay dili inline sa tema. Nasa giing na ako bro. Bro, giing na ako nga dili gyud si Amik magpagukod. Bisan pag unsaon ni magluyot-luyot diha lagi bro. Ang imong gingon, ang imong tubag dili ka motubag. Oh. Karuhan ang iyong mga istorya oy, ang imong tubag di ka Ingon na ko nga dili. Ingon na ko ang akong tubag dili ko motubag. Oh. Oh. Unya, Wala ka makasabot. Unsa may logic ka na ang akong tubag dili ko motubag. Unsa logic ka na? Niingon magud ka nga ipamatud isa iangkon sa nga dili ka motubag. Wala ka dili motubag. Nitubag ko. Ang akong tubag dili ko motubag sa imong pangutana nga na referensya. Ipit. Sige ari kong Brad Carlo kay hadlok man ka. Ipit Ari gud kong ka Brad Carlo kay kay hadlok man ka Brad. Sige bro. dili gud Sige, ko bro, sige, magpagukod sa imo ha. Oh Brad Carlo. Sige bro, Sonic. Katong Kumusta mo? giingon ni Brad Amik ganina ba nga kanang motubag siya basta na ay referensya nga bahin sa bahin ni Pedro nga may Santo Papa sa Roma. O parehas mo atog baruganan dili. Kasi pare baruganan. Parehas ba mo baruganan nga dili Bible alone kay dili katubag. Basta way Bible alone. Wala man mingon si Bro Amik kung walay Bible alone. Dili siya katubag sa pangutana. Ingon Dili siya, nimo oy. siya mahigtan. Dili lang Ingon nimo siya siya kanina. mahigtan. Dili nimo siya kanina mahigtan. nga dili may Ay, sa Bible sapaw. alone mo nang di siya motubag sa pangutana. Lahi man ang I-confirm dili ka na. mo tubag ug dili katubag. Lahi man ang dili mo tubag ug dili katubag. Dili ba apat pasawod, dili magapos sa Bible alone. Oo. Dili magapos. But pasabot ni Bro Amik nga dili niya na tubagon kay kung imo lang siya gapuson sa Biblia lang. So kinahanglan nga naa gyud referensya kay mo man ay amo ang stand gyud nga Katoliko. O lagi. So kinahanglan mo gamit og referensya aron motubag na mo. Yes or no? Aron matubag ni Bro Amik mo ang gamit mga og pangutana. referensya ha. Ako ito pangutan Oh. Ikay pangutanon kay si Brad Amik hadlok di ka Sige, ay lang komentaryo. Si Bro Amik. Sige lang. kay Ikaw may nahadlok kay kung wa ka nahadlok, dapat mangutana ka inline sa tema. Wala man ka mangutana inline sa tema, so ikaw may nahadlok. Kabasa mo ingon na di inline sa tema. Wala la ay mapangutana lagi dili inline sa tema. So ikaw may nahadlok. Dictionary. Ayaw pa komentaryo nga ako ay nahadlok kay ang tinuod ikaw may nahadlok. Dire sa Dictionary of Christian Biography. Sa page, volume 4, page 682.
Unsa na bro? Matod pa dire. Unsa na nga libro bro? Unsa na nga libro? Libro nga Dictionary of Christian Biography. Dili na katoliko nga libro bro, di na katoliko. Ako lang pa-confirm ha, dili na katoliko. Bro, dictionary gani bro, standard na bro. Dictionary Wa of ko mangutan nag-standard. Biography. Wala man ko pangutan nag-standard. Ang pangutan na ba katoliko ba na siya nga libro? Ako lang ipakuha nimo ba, ipa-confirm ba? Dili ni libro bro, standard reference ni. Kuno na libro. I mean, dili Unsa man na di ay Standard dahon? reference ni bro, dili ingon niya libro-libro Ah, lang. Ang akong pangutanan nimo ba kana nga libro katoliko ba na nga libro o dili? Nangutan na ro ipa-confirm lang ko. Ayaw sa pangutana Katoliko balik kay basta Dictionary of Christian Dili na katoliko. Biography. Dili na katoliko di ay. Christian na nga dictionary. Hindi Katoliko. Mo bitog gipangutan natin ka katoliko ba nagdili, ipa-confirm gani para matubag tikaw sa katoliko nga pagtubag. Paminawa na lang ha, paminawa na lang ang gisuwat Okay, kung- diri ha. O sige, paminawon ako Paminawan na na lang. imong sige, paminawon ako imong libro nga Matod dili pare. katoliko. Matod pa dire. When Justin Martyr wrote his apology on 152 AD, the sect of appears to have been formidable, for he speaks 4 times of their founder, Simon, and we need not doubt that he identified him, the Simon of Acts 8. He states that he was a Samaritan, adding that his birthplace was village called Jita. He described him as a formidable magician and tells that came to Rome in the day of Claudius Caesar 45 AD and made such impression by his magical powers that he was honored as a god, a statue being erected to him on the Tiber between 2 bridges bearing the inscription of on the Simon, Dios Sanctio, the holy god Simon. Simon Magus went to Rome and set up his new church. Oh. Ang pangutana, kinsa may nakaadto sa Roma nga Pedro? Si Magus o sa Pedro nga Apostoles? Sa imong libro nga sa imong libro nga gigamit no, dili mo na katoliko nga libro tingali. Ang isa-isa diha. Siguro di ay. Amo gani nangutana, mo gani nangutana ko nimo gipa-confirm na ko katoliko ba na dili. Tubaga, kinsa may nadungog nimo nga ngan? Kinsa may pangalan nga nadungog nimo base sa referensya nga akong nabasa karon? Pedro nga Magos o Pedro nga Apostoles? Ang akong nabasa, ang akong nadungog sa imong gibasa nga dili libros katoliko. O sa mala diha. Ay sa ba? Ayaw sa mo gipa-confirm na ko. Mo gali Pero gipa-confirm na ko katoliko ba naglibro dili mo na katoliko mailaman nimo. Ang pangutana og tubag. Oh, ayaw Ano dugangi. sa ba? Ang akong pangutana suma sa akong nabasa sa Dictionary of Christian Biography, Volume 4, page 682, kinsa may nakaadto sa Roma nga nagtukod og simbahan? Si Pedro nga Magos o si Pedro nga kanang Apostoles? Okay, tubag. Tubago na ko ha, sumala ang imuhang libro nga dili katoliko nga libro. Ayaw lagi ingon di. Ayaw pa minsan sa dili na. Dili lagi Paminaw sa? Magbuot man sa tubag. Magbuot man ka sa tubag oy. Ka og komentaryo. Tubag is tubag, wala Ano, komentary. Ngano di komentaryohan ako di ay nga wa man taga debat, wala man taga formal debate diri. Wa pa man Taga kay formal assurance. debate diri. Wa man taga formal debate diri. Gito tubag bitaw ni. Tubago na ko ha, sumala ang imong libro nga sinulat og dili katoliko. Oh. Ay dili pa ka Nabato pa dira. Bato. Di unsa man rin nga libro di. Di Di man unsa man nga libro. nga mo komentaryo sa Dili. latad sa pagpangutana og tubag. Dili may sa gulan katungod og- ko. Dili pwede sa gulan na nimo og kanang komentaryo ang tubag. Dili may katungod ko. Oy, Bisan pa- mo kay wa bisan man pa- taga debate sa diri. Wa man taga Bisan pa debate mangutana ka ni Attorney G1 Paisones kay nagkadebate naman mi ana. Lahi lang to nga topic. Pero Okay. ingon mismo siya nga ang pangutana tubagon nga way komentaryo kay tubag man. Tubag ko dili komentaryohan kay Oh. dili man ka mo kuan, dili man ka Mao mo po dawat sa standard. akong tubag. Oh, mo Nga komentaryohan ako. Okay, sige. Sumala diha sa nasulat. Sumala diha sa imong gibasa, wala kay mabasa diha nga si San Pedro wala kaadtog Roma sa imong Di ang gibasa. akong pangutana ba? Ay, di isa ba? Nagtubag. Wala ba ako magkomentaryo, ha?
ang akong pangutana sa imong nadungog nga akong gibasa karon sa maong libro sa Dictionary of Christian biography, kinsa man nga Pedro ang nakaadto sa Roma nga nagtukod og simbahan, Pedro nga Magos o Pedro nga Apostoles? Yes, pilia lang, pilia. Akong pilian mao ni wala ko'y nadungog diha nga si San Pedro wala kaadtog Roma. Sa imong gibasa niya sumala na nga libro sa dili katoliko si Simon Magos kuno ang nakaadto. Sumala na nga libro sa mga dili katoliko. Di mo na katoliko kapataka ra mo na oy. Ingon man ka nga dili ni katoliko. Ang sabi Dili na ni katoliko nga libro. Ang pangutana, kinsa may imong basihan nga kining libroha sa Dictionary of Christian Biography dili sa katoliko nga libro? tubag. Ang sa akong basihan kay duda ko wa man na imprimatur tigali og Duda, nihilom suway stop. kasiguruhan. So, duda ra. Sige, sige. salamat, Dili na to, kinahanglan. dili na ko butang ang duda. Wala na imprimatur. Wala na So, sa nihilom pag-ingon stop. imong duda, nasiyop ka. Unsa, wa ko masayop kay ngano man. Kay wa man gyud ko'y duda gyud ana nga kana di na katoliko. Awa kay duda nga di katoliko. Sige, ano na duda man karon? Unsa ang duda? Ang akong giingon nimo Kanina, nga nagduda kanang ka, libro karon, ha wala po dili kayo duda, na asa may sakto katoliko. Kay ngano man, unsa may ebidensya nako di na katoliko? Di, ang Ipakita ko pangutana no ba, na ba na ganina imprimatur. nagduda ka. Ganina nagduda ka, karon wala po ka nagduda. Asa may sakto atong imong tubag? Sakto ang akong tubag pa ganina nga wala ko'y duda nga kana siya dili na katoliko. Kaya naman. Ya Di, explanation. akong gisundan ang imong ang imong pag-ingon nga nagduda ka. Ya karon wala po ka nagduda. Asa Dili. may klarong tubag nga sakto ana ang nagduda ka o wa ka magduda? Kanang duha husto na ang nag-iimong imong pagsabot ka. mo ang tubag nako hustong duha ang imong pagsabot mo sayo kay ngano man kay kanang imuhang libro di mo gyud na katoliko tanawa gapataka lang diha og pataka lang Sige. ingon diha nga si Simon Magos kuno niadtog Roma gatukod og simbahan. Ang naa Karon, sa mangutana record ko nimo. si San Pedro mo niadto. Matod mo nagpataka ko. Karon kining gisulat di ay naaday isulat sa dictionary nga pulos pataka. Yes or no? Yes naa kanang imuha. Kanang imuha. Ha? Kanang imuha. Kaning ako Yes, Kanang imuha kay ngano? Kung kaning akong gibasihan, Asa ba? dunay gibasihan sa abogado. Pataka gyapon yes or no? Tubag. Yes, wa man ay abogado de tingali diha, nay mabasa Sure diha ka abogado. tingali gyapon way klaro. Basa ko no, nabay abogado. Sure ka? Kisa mga abogado diha. So di ka sigurado di ay. Sigurado ko nga kana dili na katoliko nga libro. Ya motuo na ka kung pananglet kini siya gisend sa kuha sa abogado nga doon na libro. Sisin abogado. Pangutana diha ba? Dili man na katoliko nga libro. Ingon man kag katoliko na ipakita ang imprimatur og nihilom stat ana, na dinay imprimatur og nihilom stat. Kani siya, akong pangutana ha, paminaw libro ha. din. Imo nang giangkon ganina. Okay, si Brad Amik di man katubag kung mogamit og referensya. Kay wa kuno siya magpamatuod niya na referensya. Sundan nato lang rason na. Gamitan ta mo og referensya. Unya ang maong gisigutan niya referensya, ang Pedro nga Magos mao'y nakaadto sa Roma. Walay Pedro nga nakaadto sa Roma. Ako tiwason ha. And yet the Apostle Peter did not go to Rome. It was Paul who was the apostle to the Romans. And yet Apostle Peter did not go to Rome. Pangutana, unsay nadungog nimo ron sa akong gibasa? Wa kadto sa Roma si Apostle Pedro o nakadto? Okay, tubag. Sumala sa akong nadungog diha sa libro nga dili katoliko, ingon sila nga dili wala kuno kaadto sa Pedro sa Roma, pero natural kana kay libro man na sa dili katoliko. So kung Di man na libro sa katoliko nga libro. Katoliko nakadto na sa Roma si Pedro. Paminaw ha, dili na librong katoliko, natural gyud na nga moingon ana sila nga wala kadto og Roma si San Pedro tungod kay dili man sila katoliko, mga So kung anti-catholic man libro sila. na sa Katoliko nakadto Pareha man na nimo og baruganan. Kung libro na sa Katoliko ang gamito nakadto nag Roma si Pedro. Dili lang libro sa katoliko, tradisyonally gyud. Diba? Tradisyonally Ang nakaadto pangutana, gyud. kung pananglit libro na sa Katoliko ang gamito nakadto na dayeg Roma si Pedro. Tubag, nakaadto lagi sa Roma si San Pedro base sa Okay. Bible. Base sa Bible. Okay. Base sa Bible. Okay, pangutana. Ang pangutana, giangkon ba ni Apostol Pedro nga ako
ako Santo Papa sa Roma nga nakaadto sa Roma? Ay, kung mao ni atong sundon bro, kanang imong pangutana mahugog hambugiro si San Pedro ana. Ay, Ang hambugiro sa San Pedro no. dili Dili hambugiro hambugiro. kay ingon siya. Mao Ako na Santo Papa ko nakaadto ko Roma, hambugiro ka kay si Kristo. Hambugiro ka kay si Pedro ana oy. Oh, Bro, paminaw bro, kung kanatong bro, paminaw. Bro, prove nimo nga paminaw sa siya ba? gyud ni angkon nga na Bro, adto gyud wrong, siya. wrong, wrong. Wrong na. Parehagod pananglit ani. Paminaw ha sa akong kining paminaw taga-anti ka og gamay analogy. Si Padre Darwin Gitgano nakaadto sa Roma. Ang pangutana ng hambog na ba din siya abi kay naadto sa Roma? Wa man. Lahi ni Padre Darwin Gitgano o ka San Pedro kay si San Pedro manggod bro. Di kay ang imo magong conclusion Paminaw sa- kung paminaw, ingon ha? na ni angkon siya nga Paminaw, niadto hambugiro siya sa lagi Roma kayo. nang hambog na. Hambugiro ra kayo. Si Padre Darwin nakaadto sa Roma nang hambog na din na. Asa mabasa nang hambog si IC? Asa man nimo makita sa video nga nang hambog si Padre Darwin? Mao gani ikaw may niingon nga nang hambog na basta mo adto sa Pag-i-assume nimo. Roma. Wrong imong pangutana. Ka sa pangutana. Ingon Sayop man imong ka pangutana nga bro. kung Kay pananglit si Padre giangkon Darwin ng wala man Pedro, mo Padre Darwin nga nakaadto ko Di, gruma. paminaw Ako sa- Padre Darwin ngadto ko gruma. kay Wala niangon maya man mo ka anak nga Padre Darwin. kung niadto si Pedro sa Roma, murag nang hambog na si Pedro. So karon kada ka nakaadto nga mga pare dito sa Roma nang hambog na dito sila para nimo. Ang hambog. Kisa mang parian ang hambog. Mao na diha. So wala Wala. dili pang hambog ang Wala. kapitro kung moangkon siya. Wala say pari ng hambog sad pero kanang imuhang pangutana nang hambog yung sa Pedro ana kung mao na atong sundon. Wala ba yung moingon sa matod Pedro nimo nga nang hambog si Pedro. mahugog Kung pang mao hambog na'y kung kana atong basihan nimo. sundon. Kung kana imong pangutana mo atong basihan nang hambog sa San Pedro. Kung basihan nimo nga Kana imong pangutana. ko ni Pedro nga siya ni adto sa Roma. Dili kanang Hambog imong na nimo, pangutana bro o paminaw hambog bro na na kanang para nimo bro paminaw. ang pangutana kung makaadto ba day og Roma nga niangkon siya nga nakaadto og Roma manghambog na na. Ay hambugiro kay oy kumuangko sa San Pedro nga ako Santo Papa ko unya nakadto ko gruma hambugiro kay San Pedro ana oy ang Biblia mao'y nagpamatuod nga kani si San Pedro nga ginganlan na mog unang Santo Papa nakaadto og Roma igo na na oy igo na nga ebidensya nga kanang mga bersikulo nga atong gamiton nga si San Pedro nakaadto og Roma igo na siya mo ebidensya nunit na nga mo angkon pa si Pedro nga ako Santo Papa ako'y unang Santo Papa nakaadto og Roma kahambugiro sa sabi nga ano hambugiro nga mo wala nga kanay mong pangutana. So panghambog Kung na ato day lang para sundon, nimo lahi pug kano kung kay paminaw sa ba? para Bro, nimo kung kanang imong pangutana bro mo atong sundon bro mahugog hambugiro sa Pedro. Mangutana ko Bro. nimo bro. Sige Si bayra Apostol ka sige pulutan. Pablo, si Apostol Pablo ni adto og Roma pod nang hambog pud siya. Asa mabasa nang hambog sa San Pablo? Di ba? Ikaw may ningon niya Ay, ayaw yun lagi assume lagi. Roma. Ayaw i-assume. Wrong imo ha kay imo gud di palasi o kuan maguna bro presumption ba gi-presume nimo kuan nimo ba nga wala pa ganin mo pribahi nga si San Pablo nang hambog. San Pablo din nang hambog din siya. Ikaw gani mo niingon nga oy hambog na Ako napaminaw mingon, oy. sa moangkon. Ako mingon San Pablo nang hambog, oy. Ikaw man na imo Wala, lagi oy, wala ko pangutong. mingon. Wala ko mingon San Pablo nang hambog. Ang akong giingon nimo kung Oy. kanang imong pangutana mo'y sundo nato nga pangitaon ako sa Biblia nga ni angkon San Pedro nga ako unang Santo Papa nakadto ko Roma mahugog hambugiro San Pedro ana. Mahugog San hambugiro na di San ay. Pedro. Mm. Mahugog ha. Mahambugiro Hambugiro San na di Pedro ana. basta moangkon nga siya Santo Papa sa Roma. Dito O kamo ana nakadto Roma. kanang mo ako unang Santo Papa unya nakadto ko Roma ako sa Pedro nakadto ko mahugog hambugiro Okay, San Pedro. akong reconstruct gamay ang pangutana. So para nimo kung naay mabasa sa Biblia nga niangkon si Pedro nga ako ang Santo Papa nga nakaadto og Roma, panghambog na din na para nimo. Yes, kung kana atong sundon imong pangutana. Mahugog hambugiro ra pud kaayo sa San Pedro ana. Kung kana imong pangutana mo atong sundon. Nga pangitaon gyud ko panghambog na ng din na bersikulo inana para nimo no. kung pangitaon gyud natong bersikulo sa imong pangutana ba nga nag-ingon ana gyud ba nga ako si Pedro nakadto Roma ako unang Santo Papa kahambugiro ra sad ana uy. Ang bersikulo nga atong kutloon igo na nang mo So karon pamatuod nga mangutana si San ko mo Pedro bro, nakadto follow-up Roma question, igo bro. na na. Sige. Oh, asa mabasa nga kung moangkon nga siya Santo Papa nga nakaadto sa Roma nang hambog na. Asa na mabasa kanang imong statement nga nang hambog na? Ay, wala ba ya ako miingon ng hambog San Pedro ha? Wa ko miingon ng hambog ha. Kung kanang imong pangatarungan atong sundon ba? Paminaw sa punto. paminaw sa kung kanang Sa imong punto sa pangatarungan mo pangutana, atong bro. sundon, paminaw sa bro, ang imong pangutana bro, falasi kay ngano man imo man din kung pangitaan nga si San Pedro nang hambog bi. Pero kanang imong pangutana kung kana atong sundon kung kana atong sundon mahugog hambugiro si San Pedro. Diba? Wala ko miingon San Pedro hambugiro.
Nganong gi-assume din ako sa San Pedro Hambugiro. Adili oy. Sayop Dili lang ang paminaw pangutana. sa pangutana kay ni angkon Hmm. imo naman giingon, na imo naman giingon nya. Sa akong pangutana nga kung makaadto ba day sa Roma o nya ni angkon nga Santo Papa nga nakaadto sa Wrong. Roma. Dili na mo ako ang punto, bro. Bro, wala Hambugiro mo na di ay masabti akong para punto, bro. nimo. So ni Bro, angkon bro, naman wala kana nimo nga masabti akong hambugiro punto, na bro. kay na, bro. Bro, so next, wala nimo masabti akong punto, bro. Ni anak ko, kung kanang imong pangatarungan maoy atong pangitaon sa Biblia nga paangkunon gyud mo si San Pedro nga ako unang Santo Papa nakadtog Roma, mahambugiro si San Pedro ana kung atong sundo ng imong pangatarungan. Pero ako moingon nga San Pedro So karon, nang hambog, wako moingon so na. karon Ako sundan ingon. na to. Kay matod pa nimo kung ang akong gibasihan nga pangutana nga kung si Pedro nakaadto sa Roma nga nahimong Santo Papa, hambugiro na kay wa sa Biblia. Mo Kung na imong kana punto. imong pangutana mo atong sundon. Kung kanang Kung imong akong pangutana mo pangutana atong lagi sundon. mo isundon. Mm. Hambugiro na para nimo kung niangkon si Pedro nga siya Santo Papa nga nakaadto og Roma. Ang pangutana asa man na nga artikulo nga balaod sa mga apostoles nga usa na kahambog nga paagi kung maunay basihan nga niangkon nga Santo Papa sa Roma. Sayop imong pangutana lagi, bro, kay wala Hindi ka lagi ko pwede mo mo assume. komentaryo kay Bro, ang pangutana paminaw sa bro. tubagon dili Sayop. komentaryohan. Anong pagitaan man na nimo sa Biblia nga wa man ko moingon San Pedro ng hambog? Ikaw may ingon. Wala. Nga Dili oy, hambugiro na ang paminaw. akong paminaw ha, wala ko moingon San Pedro ng hambog. Ang akong gingon kung kanang imong pangutana mo akong sundon pangitaong gyud ako sa Biblia. Kasi San Pedro ni angkon nga niangon siya nga ako unang sa Papa, nakaadto ko Roma, mahugog hambugiro San Pedro ana. Mo na niana ko nimo dili ko mosunod anang imong pangutana. Okay, sundan Napantao na ko sa Biblia. sige, tagaan tigag. Oh, sige, mao man na imong rason, sundan na to. So kay hambugiro man ka ha, para nimo kung sundon nimo ang akong pangutana nga basihan og pangita diha sa Biblia. Karon, kini bang pagka Santo Papa, kani bang pagtuo sa Katoliko nga nahimong Santo Papa si Apostol Pedro, tinuod ba gyud na nga maunay puli ni Kristo nga mao nahimong Santo Papa? Yes, 100%. Kay mapamatud-an ako na sa Biblia, bro, nga San Pedro gyud mooy kapuli ni Kristo diha sa pagka magbalantay sa simbahan diha sa Karniro. Siya mao ang gitawag na mo visible head of the church. Siya ang makita nga pangulo magbalantay sa simbahan. Pero si Kristo nagpabiling ka po siya pangulo pero invisible head of the church lang. Sunod pangutana, bro. Okay. Kay matod pa nimo si Apostol Pedro mo'y puli ni Kristo isip Santo Papa. Oh. Magbalantay. Isip magbalantay Ay sa pagkabot Karniro. og magbalantay, bro. Ayo, buti akong tubag. Bro, ayo pusla akong tubag, bro. Papa. Bro, paminaw, bro, ha? Wala ko miingon nga si San Pedro kapuli sa Santo Papa nga si Kristo. Ang akong giingon si San Pedro nga mo'y unang namong Santo Papa, ha? Oh. Kapuli ni Kristo diha sa pagka magbalantay sa Karniro. Okay, sige na Siya lang. ang visible head of the church. Siya ay makita Okay, nga sige na lang, sundan na to. pangulo. Ang Wako iyang miingon nga siya ni Puli pagkahimo pagka nga Santo Papa ni magbalantay Kristo. nga napuli siya ni Kristo, bro. Ang akong pangutana ana. Sa dihang nahimo siyang kapuli ni Kristo nga mabalantay, tungod ba kay giila ninyong pari? Or Sige labang na, pari? Labang Giila pari na o mo na pagkabalantay? Ang amo pag ila ni San Pedro, Supreme Shepherd. Mo lagi labaw nga Kinalabuan pari. magbalantay. Nahimong labaw siya nga pari. Kinalabuan lagi siya lagi nga shepherd. Kinalabuan nga magbalantay. Labaw pa sa pari. Labaw pa sa pari. paminaw. Santo Papa gyud. Santo Papa gyud kay mingon tag pari ubos-ubos ra man na. Dili, nay Supreme word labaw. Labawng pari. Sabi labawng pari de. Dili sayop na nga termino, bro. Sayop na nga termino o labawng pari si San Pedro. Ang akong gingon si San Pedro Supreme Shepherd. Supreme Shepherd sa to pa siya mo pinakalabaw nga magbalantay. Mo nagiterminuhan siya na mo og Pope o Santo Papa. Okay, Kana lang, bro. sige. Sundan tingag yapon na. Kanang pag-ingon nimo nga siya mo ay supreme nga magbalantay. Magbalantay sa Karnero. Akong pangutana, unsa may mabasa sa Biblia ana? Siya mo inahimong magbalantay sa Karnero o siya mo inahimong Santo Papa? Both. Ako to baga both. Mabasa gid ay. Sige kuno, basaha ko na ba? Mabasa na ko nga si San Pedro gitudlo sa atong Ginoo nga siya magbantay sa mga karniro o
O Kung mao kanang lagi sa iyang iyahang pagkabantay nga karnero, ay sa ba? Ay mauna sa bra, ang ay sa Santo Papa ko si sa kuno pawi. basaha ko Ay sa no ko sa maminaw pawi. ko. Ay sa ko sa pawi kanang pagtudlo ni Kristo ngadto ni San Pedro, gipili si Kristo ni San Pedro nga siya mo'y pabantayon sa mga nating karnero, mao na siya usa sa mga ebidensya implied sa iyang pagkasanto Papa. So mo na akong explanation na implied na sa iyang pagkasanto Papa kay mao man na iyang katungdanan sa pagkamagbalantay niya sa mga karnero. Sa ato pa ang Aba, pagkapari ni ay sa Kristo paging sa iyang ato pa wa gipulihan paging ko mao na. mahuman og tubag gani. Pag ingon sa Sige. ato pa kay wa pa ko mahuman og tubag. O sige. San Juan 21, 15-17, niingon si Hesukristo, si Hesukristo gyud hamong ang nagpili ni San Pedro. Pedro, gihigugma mo ba ako? Tubag ni San Pedro, o Ginoo, gihigugma ko ikaw. Kahibaw ka na, no, kahibaw ka na nga istorya. Okay Ingon ba? si Kristo, atiman na ang akong mga nating karnero. Oh. So kanang pag-ingon sa Ginoo nga atiman na akong nating karnero, gihatagan siya og katungod. Gipili siya nga magbantay siya sa mga karnero o kanang karnero diha. Sa pagsabot namong mga Katoliko, mao na siya ang simbahan nga Katoliko, siya'y magbalantay sa kinatibuk ang simbahan. Okay. So, mao na iyang pagkasanto Papa, Okay, mao sa sundan. niingon ko boss. Niingon Okay, ko boss. jokod. Oh, kanang iyang pagkasanto Papa ni San Oh. Pedro, mao na ang iyang kanang iyang Oh. pagkamagbalantay, mao na iyang pagkasanto Papa. So kana bang Kaya- iyang pagkahimong magbalantay nga nahimo siyang puli ni Kristo? Bot ba pasabot na to kay napuli naman ka siya nga pininian pagkamagbalantay. labang pari. Napuli naman ka siyang pagkapari ni Kristo. Ang pangutana, magpapuli ba si Kristo sa iyang pagkalabang pari? Wrong. Imong gilubag nimo ang ako ang explanation. Ang akong giingon nimo, paminaw ha. Ang akong giingon nimo, ang iyang pagkapuli ni Kristo diha na sa pagkamagbalantay sa karnero. Ang pagkapuli ni San Pedro diha na sa pagkamagbalantay. Unsa may pagkamagbalantay? Kanang magbalantay ba nga makita ba? Kanang gitawag tong visible head of the church. Siya ang makita nga magbalantay sa simbahan. Kanang iyang pagkamagbalantay sa simbahan, pag-atiman niya sa mga karnero, diha nahimong Santo Papa si Pedro kay mao nay buluhaton sa pagka-Santo Papa kanang pagkamagbalantay. Kabantay ka ang Santo Papa gitawag siya Supreme Shepherd. Maglabaw magbalantay. Sundan. Oh. Mao na siya bro. Mao na. Ayaw i-mislead ang akong explanation. Ayaw sa iyo pa ang akong explanation. Sa imong explanation, sa iyang pagkamabalantay nahimo siyang visible head. So karon, sa iya bang pagka-visible head, ordinahan siya ni Kristo nga sa imong pagka visible head or magbalantay, mahimo kang Santo Papa. Yes, masabot nimo. Kay nga naman. Masabot, hindi mabasa. Masabot. Mabasa o masabot. So, kay nga naman. Kay paminaw bro. Masabot ang di mabasa. Ay, mabasa gani, pero dili lang siya litra po litra, pero masabot na to. Litra po litra. Pero masabot na to, ha? So, giangko nimo nga dili litra po litra mabasa nga si Kristo ningon mahimo kang Santo Papa sa imong pagkamabalantay. Ako ngingon bro, dili siya litra po litra, pero mabasa na to nga masabot. Kaya nga naman. So, giangko na lagi nimo. So, imo na nang uyunan nga dili lagi mabasa word for word nga sa iyang pagkahimong magbalantay nahimo na siya Santo Papa sa ingon ni Kristo. Paminaw ha, ang akong giuyunan kanang pag-ingon nako nga dili siya mabasa litra po litra pero mabasa nga masabot. Andra ha? Kay kana man kung pag-ingon ko diri bro, kana man kung pag-ingon nga kana pag-ingon ni Hesukristo sa Juan 21:15-17 na atiman na ang akong mga nating karnero. So kanang pag-atiman bro sa nating karnero, kung imo na siyang sabton, kanang sabton nimo ba? Kay mo man ay prinsipyo sa Biblia, basahon og sabton. So mauna ang iyahang pagka Santo Papa. Gitugyanan siya sa atong Ginoo sa buluhaton sa pagkamagbalantay sa karnero. Mo na nga ang Santo Papa gitituluhan na mo og Supreme Shepherd. Kinalabuan mo magbalantay kay siya mo pinakalabaw sa tanang lido. Ningon manggug ka nga sa iyahang pagka magbalantay sa karnero nahimo siya Santo Papa. Ang akong pangutana, gideklarar ba na ni Kristo nga sa imong pagka magbalantay mahimo kang Santo Papa? Gideklarar ba na word for word mabasa? Ay, word for word lagi, ako giingon nimo, dili na siya mabasa word for word, pero masabot. Masabot. Hindi kita mabasa, bro. Salamat. Masabot lagi. Ana ra. Masabot. Adara ha. Kanang pag-ingon diha, bro, San Juan 21:15-17. Ato lagi nang magbalantay lagi na, nakasabot na ko ana, memoryado na na. Salamat nakasabot na diha ka. Salamat nakasabot na ka. Di man yun, niangko naman ka nga di mabasa word for word di ay.
nga Santo Papa siya sa Roma. So salamat kayo. Ay dili sayop na imuhang sayop na sayop na imong gingon bro. Pangutana na Salamat bro, salamat bro. Salamat. 2% na lang ni. Salamat, salamat. Puhol na lang pod. Salamat kay bro. Sige bro. Sige, salamat bro, salamat. Friendly na ta bro ha, friendly. Salamat, salamat, salamat. Sige bro, di makita kay lubat na mo ko, di makaya sa open cam. Salamat bro, salamat. Okay bro, Salamat. bye-bye. Amping bro, God bless.